ayong gabi mga kaigsuhan among gi pasalamatan ang Ginoo nining kagabion tungod nining pribilehiyong ayang gihatag kanato nga nakapadayon kita sa pag uh, uh, sibya o pagpasundayag uh, pasundayag nining atong programa dinhi sa Capital Center Seeing Jesus in the last days now nining kagabion mga igsuon do gamay nga changes sa ato nga programa tungod kay naatay special nga bisita. So kami ni Elder Errol dini eh, uh, muhatag mig mga greetings, sabat greetings sa atong mga regular viewers o uh, naatay special song sa dili pa nato ihatag sa atong magsusulti karon. So nini kagabi on atong gi-welcome karon si Brother Errol alang sa ato nga pag uh, partner dini eh sa atong programa. Ko Errol maayong gabi. Mga gabi, Pastor. Uh, may gabi kaninyong tanan, mga kaigsonan. Nga diin sa gihapon ang Diyos dalaygon sa tanan tungod sa nga adako nga gugma o kaluoy sa matag-usa ka nato. Nga diin nakadangat o sab kita niini karong nga bispiras at loy ipapahulay. Nga diin kita magapadayon sa pagsimbaw pagdayag ng ito kaniya. So dalaygon ang Diyos. Gani ato nga pasalamatan ang bisan taliwala sa mga kasamuk, traffic, sa uban pa nga mga rapid mga kaigsunan, pan, bisan pa niya na gihapon ng Diyos kaya man kita sa pagpagsundaya gihapon sa ato nga programa, Saying Jesus in the Last Days. So sa dili pa, ako ipabot ang ako nga pangamusta sa ato nga mga kaigsunan. Uh, una sa amo nga gina, uh, gina ang among nga condolences sa Tonyakao family. kay sister Rosani kay sister Gani Rose and can brother Jumar and also sa ilang, uh, mothers si Mrs. Tonyacao. Condolence. I do hope na ang Ginoo magacomfort sa inyo ha. Ngabisan taliwala sa mga pagbangutan, gihapon kita gihatagan sa Ginoo og dako nga paglaom nga diin si brother o oh, si Mr. Tonyacao ni taliwan man apan ato ra siapa kita makita sa panahon niya sa resurrection morning so again ako apsa di ang ako nga greetings uban sa pagpasalamat kay brother Melvin Asinas Sir Biboy and ma'am sister Idra salamat kaayo sa inyo hanga pag hatag sa higayon nga diin nakahimo ta sa pag abot dito sa dapit nga diin Malipay mi, nalipay mi kayo uban sa atong mga bisita nga hali pa sa masbati, no? So, we're, we're still thankful. I do hope may God bless you more, Brother B-Boy and Sister Idra. So also aku pabut kay Dr. Jerry Arguante sa iya karon nga birthday nga natawhan. Doc, happy birthday and more blessings and more birthdays to come. And also to Ma'am Grace, uh, I hope nga sige hapon ang ginoo magapanalangin kaninyo. And ako ang kang Sister Jane Conde and kay Ramon sa ilahang untiring nga support sa ato nga mga kaigsuonan, no? Ngabisan pa sa iyo kay mumata, apan bisan pa ana uh, gihapon ang ato nga commitment, ang ato nga dedication alang sa pag uh, paluyo likod sa mga uh, serbisyo o uh, likod sa mga activities sa atong iglesia. Hinaot kang kang Diyos magapanalangin ka ninyo, Ma'am Jane and Sir Ramon. Uh, ako ato uh, sabi paabot ang ato ako ipaabot ang ato nga mga uh, welcome sa ato nga mga elders from Masbati uban sa ilahang mga minahal sa kinabuhi ilang mga asawa ug sa ilahang ang mga kanakan uh, ako i-mention mga kaigsoonan ang ato nga mga elders from Masbati so I would like to welcome brother Cesar Kuyag And also, Brother T.D. Ariglo and Brother Saniel Amores, Brother Julius Tupas, Brother Pat Piliones, Brother Ruil uh, Gayanes and Brother John Casinello, Brother L. Olivar, Brother uh, Sister L. Olivar, and Brother Renato Patalingog, Brother Edwin Ligardi, and Brother Edgar Cervantes and Brother Nell de La Pisa. Praise God, at least sa inyo nga pagbiyahe, ang Ginoo nagauban o nakadangat kamo ni ining dapit sa ato nga Capital Center Church, uh, uban sa uh, dala ang mga panalangin o ang kalipay nga diin uban sa mga minahal sa kinabuhi mga kaigsoonan nakadangat ani ini. So again, I would like to welcome all the elders from uh, Masbati. Maayo ang iyong pag-abot. May God bless and happy Sabbath. And also I would like to welcome I would like to Give the greetings from, the, uh, from Mr. and Mrs. Uh, Brian and Javelin Balana, the father of Jay, Happy Sabbath. And also Brother Raico Roger, happy Sabbath. Mom, Sister Lulet, Susan, happy Sabbath. And um, Sister Mansuita Rallios, mom, happy Sabbath. And Rinaldo Yaon, brother, happy Sabbath. And Roldan and Sister Ruslyn Koviliu, happy Sabbath. And Brother Nathan Manyago, happy Sabbath. And Brother Nelson Talatayud, happy Sabbath. Brother Nelson and Brother Julian Sabati, happy Sabbath. So I know mention, but then in behalf of the the, the department and also the deacon department and the elders, I would like to say. Greetings and happy Sabbath to everyone, and God may bless us all. And so, with all our viewers also nga nagalantaw sa ato karon sa live streaming sa Facebook, saying Jesus in the last days. Pastor, pagan, salamat, Elder Erol. Niling kagabi on mga kaiksonan, nadini atong i ang atong mga regular viewers atong partner diya sa Media Ministry. Uh, salamat kayo sa inyo ang pag-share ni Ining atong uh, link, Ining atong uh, uh, Facebook uh, page, kauban sa atong uh, YouTube channel. I hope nga mas daghan ang makakita, daghan ang makabati sa atong pag-wali uh, uh, sa atong programa sa Capital Center. Now, na din ni karon Karun nga nagtanaw sa atong uh, uh online Elder Leonardo Pipito Casinillo. Maayang gabi ida I think siguro mag sa taas dia sa atong uh, uh, Elder uh, June uh, Casinillo. Kauban diha ni uh, kay na ini nagtanaw nato karon dina si Sister or Ma'am Harchel. Okay? Maayang gabi Ma'am Harchel. Of course we have uh, Brother Dujit Balanay. Good evening. Uh, Ami Apurado. Good evening and happy Sabbath watching from Isabel Leite. Yes, maayong gabi sa mga taga-Late, uh, taga-Isabel Leite. Thank you so much, Sister Ami, for joining us here every Wednesday, every Friday. Og sa pagpakigbahin ini sa atong mga ka Okay, we have also, yes, uh, Sister Janelle C. Hortilano-Riffman. Yes, uh, this is Atinining. Uh, Ortilano Riffman uh, na akaroon ni siya sa Manila. Yes, atining. Happy Sabbath sa tanan. Okay, may gabi di atining yeah, sa Manila og sa atong mga kaparentihan sa Masbate, sa Leong, sa Mambug, Binangunan, Rizal, nila ni Lulubirting og sa atong mga uh, kaparentihan. Okay, we have also... Uh, Carmio Labaho Happy Sabbath, everyone watching here in Nasugbu, Batangas. Okay. Amo um, usad nga gipangumusta diha sa Nasugbo Batangas. Wala pa adto ini ko sa ni asa dapit ning Nasugbo Batangas. Pero salamat satu sa tumang igsoon uh, nga, nga karon nagtan-aw sa ato karon diha sa Batangas. So ba, Tagalog bani ang Batangas si ano bueno, Batangginyo. Okay. Good evening. Uh, happy Sabbath sister di ha, sa Batangas. Okay. We have also okay, uh, brother Cesar Lumasag, no? Good evening and happy Sabbath everyone. Brother Cesar ang atong uh, karaan dinhi nga uh, um, tigulang sa iglesia, no? Sa Capital Center. Pero may Kada Miyerkules, kada Biyernes bisan pag magsugod tag alas 6 naa uh, naka tune in naka uh, naka subaybay Og share o sab? No sa ato karon nga link. Thank you so much, uh, brother Cesar Lumasag. Akong manghod diha sa Dumanhog, no si Sister Milisa Buhos Mahinay, no ang asawa sa atong pinalangga nga pastor diha sa South uh, Central Cebu District, sa base diha sa Dumanhog. Okay, uh, Mrs. Uh, Milisa Mahinay. Okay, buhos mahinay, no? Asawa sa atong district pastor, diha pastor mahinay. Maing gabi idraga, kauban sa imong uh, mga kabataan watching diha sa iyang uh, sa ilang panimalay. Of course, we have uh, brother Nelson Talatayud, Fernandez Alonso Talatayud, Yes, nakaron dinhi kauban nato sa ato nga uh, iglesia. Sa ato dinhi nga mga kaigsoonan nga na karon nakasayo, uh, medyo uh, nausab atong schedule tungod ni atong crusade na amagutay uh, nagapadayon nga uh, Three Angels Messages Seminar ni Pastor John Stilian, magsugod man alas city, so atong gi sayo sayo ang atong programa kada Merkulis o kada Biyernes. Anyway, next week, Brother Errol, mahuman ni Ugma ang ato nga uh, crusade, mubalik nga ta sa karaan nga schedule, no? Seven, uh, 7, 6.30 to 7.30. Okay, so, salamat kay Exxon. bisan pa na atay mga adjustments sa oras na hapon mo nagsunod o nag-share ni nga ato nga programa. Okay, so ang uban igsoon wala namo din makita tungod kay uh, wala wala pa sila maka maka message ato nga chat box. pero among panikamutan no kung uh, sayo pa o human ang ato karon nga mensahe sa atong bisita mo balik mini para sa atong katapusan nga greetings sa ato karon nga uh, programa. So, mga igsoon, sa dili pa na to, ihatag ang panahon kang uh, sa atong speaker ako siyang ipaila-ila kaninyo. na uh, naa karon dinhi ang atong mga uban nga mga elders. We have uh, elder Elder Jojo Tupas, uh, Ma'am kauban ni Sister Lisel Areglo nga niya nagtambong sa aron live mga kaigsoonan. Now, uh, dunay mga hangyo kuya Erol nga kung pwede i-cross post nato ang ato nga program sa capitol ngadto sa Masbate City pero gi try na mo karon pero murag dili pa na, uh, dili pa makasulod uh, salamat kayo sa atong admin sa Masbate City Central Church uh, sa brother Leonardo Casinillo, ano Lindro, Joshua Casinillo nga as manila karon usa siya sa atong admin diha ya, sa Masbate City Central Church pero uh, dili namo ma ma mapa cross post pa pero basic sunod nga mga uh, programa among itry no sa amo dinhi nga technical kauban ni Sir Ryan Conde ang ato nga admin sa dinhi sa Capital Center is uh, East Day Church sa uh, Facebook o sa ato nga YouTube now mga kaigsoonan para mas takod ako atong time sa ato nga uh, speaker karon ang atong magsusulti kayon uh, karon kuya Erol gikan sa Masbate City usa sa mga elders sa dusi ka mga elders sa Masbate uh, usa nga membro sa Elders Council dito sa Masbate City. Batanon pa nga elder og magtutudlo sa publiko nga tunghaan. Mga kaiksonan, ang ato karon nga mudala sa minsahi alang sa pagpadasig ka na to sa atong mga kaiksonan, mga bisita, ang uh, guapo nga elder sa Masbate, si Elder Teddy Areglo no siya ang ato karon nga pinasahi nga bisita nga muhatag kanato og mensahe alang kanimo alang kanako og atong iampo nga kini mutuhop sa tong kasing og noho og ato sa kining makigbahi ato'ng ibat ngadto sa mga katawhan nga wala pa intawon makaila sa kamaturan mga igsoon ah, daghan salamat og unya Mubalik o niya may kung na may panahon pa before pag alas city, atong ihatag ang panahon apan sa dili pa, mutindog si brother or elder Teddy Areglo, dunatay pinasahi nga awit nga free recorded nga giandam sa ato nga technical team, si Ryan Conde. Dagang salamat og maayong gabi. Happy Sabbath, happy viewing kanatong tanan, seeing Jesus in the last days. I carried a burden, a staggering weight, and struggled for freedom but could not escape. I trembled and cried at the thought of my fate. What must I do to be saved? I desperately searched for release from my pain. I do to be saved Jesus those from Calvary breaking Satan's power setting captives free greatest gift of the greatest love heaven pay the price with Calvary's blood, I saw Jesus bleeding to cross for his stay. The men standing by were all mocking his pain But then, yes, I heard it. He called out my name kneel at the, the cross, cross and be saved. saved. I The cross and be saved, Jesus' blood flows from Calvary. Breaking saints. Price. the perfect sacrifice heaven paid the price Okay, thank you so much for that beautiful message and song uh, rendered to the Lord. Um, happy Sabbath, everyone. Sa atong mga viewers, nagtanaw dia sa atong Facebook Live. Sa atong mga kaigsuonan nga niya Happy Sabbath. Um, Usaka dako oportunidad mga kaigsuonan ang usa sa mga kabahin as part of this uh, program seeing Jesus no salamat kayo sa Ginoo ning higayon nga iyang gihatag kanato uh, before ta mo padayon magisunan akong gihangyo kamo sa pagampo gamhanan maluluyon mahigugmaon amahan namo na istasan sa mga langit We praise your name, O oh Lord, for your goodness. Thank you so much, Lord, for uh, giving this opportunity to speak in front of these uh, uh, brethren. We thank thee, O oh Lord, for your um, always uh, protecting us. Thank you for the gift of life and this very hour, O Lord, as we study thy holy words. May the Holy Spirit enter our hearts and minds so that we we'll be able to understand thy message. Unite us with peace, joy, and love. Thank you for answering our prayer. In Jesus' name we pray. Amen. kigsunan, atong uh, panang, atong oras karon, ah uh, limitado lang. So, dili nako magistorya mag o daghan pa. So, mga ta sa atong topic karong kaming kagabi yon. This time, we're gonna study or we would like to uh, study the Songs of Promise nga kinigihimo ni David na panahon mga kaigsunan nga anaasya sa problema siyang ang kinabuhi. aduna siya crisis nga hingabot siya ang kinabuhi. So iya kining nahimo nga song of promise nga ato ini siya makita sa um, Psalms chapter 34. Kining Psalms 34 mga kaisunan, na na bahin kini ang first part ni ini ang chapter 1 to 8, mao kini ang um, kapahayagan ni David sa, sa pagdaig niya diha sa Ginoo. O ang chapter 9 to 18, mao kini mga David declares the promise of God. Sa atong pagpadayon mga kaigzonan, dadunta ka sa usak istorya, Adunay grupo sa mga mountainers nga din, naglakat dito sa kabukiran. Ug samtang sa ilang paglakat niini mga kaigsoonan, ang usa nila, nahulog kini sa usa ka uh, gawang, no? Isang maliit na siwang na tama, ta, tamang tama lang yung katawan niya na maka pasok doon. So, hingsingit siya, tabang, tabang, tabangi ko ninyo. Pagsinggit niya mga diha-diha oh, ang iya mga kauban, hingad to ka niya, nagdaog pisi, unya iya kinigituntunan siya sa maong pisi. So, ingon na iyang kauban, o oh, diri, diri, guniti, guniti ang pisi, para maka, makuha ka na mo. Hingon siya, sakit kayo ng akong mga bukton, murag nabali, nabali yata yung, ano ko, yung mga kamay ko, sabi niya. O oh, sige, I, ihigot na lang ni mo diha sa imong may tiel. Hindi ko rin magalaw. Hindi ko rin maigalaw yung mga paako ko. Parang nabalian din yata ako. So ito na lang. na lang ni himo ah. Kagatin mo na lang yung lubid. Paaka ang pisi. Kaya amok ka ang birahon. So mga kisonan, moto'y gihimo nila, gipaak ni ang pisi, og dayon, gibira siya. One, two, three, One, two, three. Gibira siya may isonan. O pag-abot sa tunga-tunga, gipaghumusta siya sa nagbira. Ingon e sa nagbira, oh, kumusta? Kumusta ka man? Hintubag siya nga, oh, okay, kira ko. Oh, simpre nahulog siya mga tungod kay nabuhian niya ang pagpaak sa iyang PC. Sa totoo lang mga kigsunan, sa tinud-anay lang, Sometimes you are living in a very hurting situation. Nga usahay makaisip ta nga wala na'y solusyon na ng atong problema. Usahay makaisip ta nga mga tao nga atong malauman nga mo, da mo tabang nato. Dili di ay sila makatabang. So last month lang atong nabalitehan usa sa mga estudyante sa AAC nagbigti siya mga kaigsoonan. And last last week lang dito sa unha namo nga balay anak sa pulis usa kami niyo hingi siya og tayodan mga kaigsoonan so inana mga kaigsoonan nang atong panahon karon no kuminsa nabali -na, nabalitaan nato na may mga broken stories may mga broken homes broken hearts broken hopes and even broken promises Gingon gani sa usa nga nagingon. Gihimo ang saad aron lang Pakiyason. Kaya damo sa mga tao karon mga kaigsoonan nga nagisip isip na lang og dili maayo. Usa sa among tindira mga kaigsoonan, gusto gyud niya nga mo graduate mo eskwela sa kolehiyo. Pero dili gyud siya kaya pa eskwelaon sa ginikanan tungod silang ilang kapobrehon. Abi ninyo mga kaigsoonan unsa ingon sa usa ka inahan? Day, magpakabit ka na lang. Basta dili lang ka magpabuntis. See? Usa ka inahan mga kaigsuunan, mo istorya sa iyang anak, inana. Kaya, may kasabihan tayo sa Tagalog, ang taong nagigipit, kahit sa patalim, kumakapit. At yan ay wag na wag niyong gagawin. Masasaktan lang kayo. Mas maganda kung ganito, sa salita ng Diyos, humawak ng mahigpit upang sa kinabukasan, di ka, di ka magipit. Inana mga kaigsunan. Kaya I have uh, good news for you. Kung sa panahon mga kaigsunan nga anaas ka sa kalisod sa imong kinabuhi, kung sa panahon nga nag ka nga wala kay masandigan, mga kaigsunan, hold on to God's promises. Mao ka na mga kaigsunan, yung panahon na lugmuk na lugmok ma. Pero atong timanan mga kaigsunan, nga usa maayong promesa, promise sa Ginoo. O promise sa usa ka mga kaigsunan, dili ni siya nakalasalalay kung ano ang ipinangako sa iyo. No? Bagos kung sino ang nangako kung kinsa ang nangako mga kaigsoonan. Tungod bisan unsa kaayo sa, sa intensyon sa nangako, pero wala naman siyang kakayahan na tuparin yung mga pangako niya, yung mga pangako na yon ay mapapako lang din. Walay pulos mga kagisunan Kaya gani mga politicians sa panahon nga naa sila nag nagkampanya habitan ang eleksyon, muingon sila Ipasimento ko to lahat na to. Gagawin ko to, Pero pagdating sa realidad, ganito pala, hindi ko kaya. And even President Duterte, mga iksunan, naiingon siya. Unsa ingon niya, within three months ng pagkaupo na pagkaupo niya bilang Pangulo, wala ng druga. Pero natapos na lang yung termino ni Presidente, hindi pa rin ang droga ay patuloy pa rin, mga kaigsunan. Inana, kaya gani, mga kaigsunan, lisod ka ayaw ta mo, tuo mo salig sa tao, mo'y mo pangako. Kaya gani, ingon sa Psalms 146.36, Do not trust in princes, in mortal man. Mga tao, rapod sila, mga kaigsunan, nga dili nimo mo masiguro kung matuman ba niya ang iyang gipangako. Inana na, mga kaigsonan. Pero, kung ang gino'o mo'y mangako, mga kaigsonan, kung ang mga gino'o mo'y mangako, may integridad na, may kakayahan pa. Kaya sigurado, nga matuman. Kaya nga, no? God is not a man. Dili siya tao, mga kaigsonan. Nga ka maumang but-but, but-but man na pastor yung nagsisinungaling. Sinungaling. Dili sa kabao manggarab mga kaigsoonan. Kaya sigurado gyud nga iyang iya kining tumanon. Ingon pa ni Joshua, not one of the good promises which the Lord had made to the house of Israel failed. All came to pass. Not half, but all came to pass. Pagkanindot mga kaigsoonan sa giingon ni pagpamatuod ni Joshua saya katawhan. kaya magkaigsuhan when life lets you down hold on to God's promises ang kanindot na nani magkaigsuhan because when you are holding on to God's promise God also is holding on you yung tao na hinana, na may hawak sa iyo siya yung talagang totoong may hawak para sa kinabukasan mo. Inanak kagan kagwapo mga ang Ginoo. Kaya karon atong tunan, ang, ang usa ka ang kinabuhi ni David. Ni atong panahon nga diin anaa siya sa krisis sa kinabuhi. Anaa siya sa kahadlok siya ang kinabuhi mga kaigsunan. Apan kini gitubag sa Ginoo. Psalms 34 mao kinang description mga kaigsunan a psalm of David, when he find madness before Abimelech, who drove him away, and he departed. Nang magpanggap na isang baliw si David. Nagpabuang-buang siya mga Kinsa ba ni si Abimelech? Si Abimelech, mabasa na ito, nakatagpo ni si Isaac si Abimelech, nakatagpo din niya, niya si Abraham. Itong Abimelech, mga kaigsunan, o saan siya ka-title sa usa katawo? And that is King Akes or King Akes, depende sa pagpronounce ninyo, ang usa ka hari sa Gat. We all know the story of David when he defeated Goliath. And not only Goliath, he killed thousands of Palestinians daghan kayo siyang napatay mga kaigsunan, o kininga tungura, nabalangibog ni, dili lang sa ilang lugar, kundi sa mga katapad nga mga lugar. Nagsikat si David na itong tungura mga kaigsunan sa iyang pagpatay sa kangulayat. And imagine at his young age, bata pa si David, napatay ni si Gulayat. So, naging sikat si David mga kaigsunan. O sa iyang paging sikat, dito nagka-problema ang iyang kinabuhi. Tungod, kaya, uh, nabatian na, pirmi na mabatian ni King Saul, mga kaigsunan. Murag nabuli si King Saul. The women sang as they played and said, Saul has slain his thousands. Sa Tagalog dito, mga kaigsunan, nagsasayawan, No? nag-aawitan. Si Saul pumapatay ng isang libo. Si David pumapatay ng sampung libo. Nabatianin ni Saul mga kaigsunan. Mula mura siya nabuli. Ah, mura dili ni maayo. Kay si David mula na ilang ipadako-dako. Kay daghan ang ipatay. Ako gamayrang akong napatay. So, dito mga kaigsunan, nagka-problema. Then Saul became very angry. Suko so, siya kay mga kakaisunan. Nga nga man mani nga si David, nakapatay og 1,000, ako, oh, ako 1,000 lang, oh, 1,000 lang siya, 10,000. Unsa pakaha ang mahitabo nani, ni, posible nga akong gingharian, makuha pa ni ini. Si David mga kakaisunan, pwede niya sa istorya, how many times nga may pagkakataon na pwede niya patayin si Saul. Pero wat niya ni Himua mga kakaisunan, kaya nagtuo siya si Saul, anak sa tao sa Ginoo. And si Jonathan, they were close friends, ang anak ni Saul. So ang hinigihin mo ni David, mga kaigsunan, hinglaya siya, pangad sa gat. Pag abot ka sa gat, ang problema, kay murag na Ilhan na po siya sa mga tao dito. O, di ba si David maninga, uh, pirmi na itong uh, ingon na ko no, Si Saul o thousand kini si David. Di ba si David man eh? O sa pagkabati na ni David mga kaisunan, David took these words to heart and greatly feared Akes, king of Gath. Nahadlok siya mga kaisunan. So he disguised his sanity before them. Dito siya nagpakita nga nagpabuang-buang siya mga kaisunan. And imagine sa usa ka para di siya mailhan nga siya si David, ang iyang, ang iyang laway, yung ipato sa iyang bangas, nagsuwat-suwat siya dito sa mga uh, bumbong, sumuna iyang gihimo mga kaigsunan. No? Pagkakita pod ni King Akes, may mga ingon siya, Behold, you see the man behaving as a madman? Ngano maning ang inyo pa maning gida diri sa kuha? Ah, Nakulangan pa ba mo sa mga buang diri sa atong lugar? Ngano man nga nag, na, na, man ay buang deha. Muna ayang hindi ko mga kigsunan. Pahawaan na di sa akong presensya. So mga kigsunan, so David departed from this place and escaped to the cave of Adulam. Dito na siya mga kigsunan, nag sa cave Adulam. O sa so, pag-abot niya dito sa cave Adulam, nakabalita ang iyang mga am um, nakabalita ang mga igsunan dito ang mga igsuon ni David ang mga sakop nila dito dito and everyone who was in distress kato mga tao nga mga problemado kato mga tao nga may mga utang mga tao nga mga diskontento hingad to sila kan David mga kaigsunan nagadto sila tanan Ug pag-abot nila dito, naghibamat sila si, si David ug ang mga kato mga tawhana. O tingali pag-abot nila dito, nagkinumustahay sila. O oh, David, kumusta? Kumusta na balita na mo hapit ka kuno patya? Siguro si David mga kigsunan, nalipay pud siya nga nagtanaw sa iyang mga kadugo. Sabi na niya, oh, sa totoo lang, muntik na ako mamatay. Hapit na ako mamatay, pero pagkaayo gyud sa Ginoo. And ingon si David, I will bless the Lord at all times. Tungod sa nahitabo siyang ang kinabuhi, nakaingon siya nga akong daygo ng Ginoo sa akong tibok kinabuhi ug dili ko muurong sa pagistorya. No? Dili ko muurong sa pagistorya sa akong mga baba sa pagdayeg diha sa Ginoo. Pagkanindot ni David mga kaigsoonan, nya sesa 34 to mga Iksonan, my soul will make its boast yung soul dito mga igsona yung buong katauhan my whole being no ipagmalaki ko if ip dili ni siya boast nga ipaghambog mga igsonan kundi ipag-celebrate, ipagdiwang nga sa kaayo sa Ginoo and this humble will hear it and rejoice kinsa man ni mga humble mga igsoonan mao tong mga tawo nga mga diskontento mga tawo nga mga problemado katong mga mga tawo nga may mga utang mao kini ang kapamati mga igsoonan unya sila sad nalipay di ba may imagine nimo mga igsoonan kada mamati kaso, sa ka sa usa ka tawo nga gipakamaayo sa Ginoo gikan sa kalisod si ang kinabuhi giluwas si sa Ginoo ikaw ang mamati, magigsunan. Malipay po ka. Di ba? Oh, magnify the Lord. Ingon siya. Akong padakon ang ginoo. Ang problema sa ato, usahay, mga kisunan, sa sobrang dikit natin sa ating problema, mas malaki pa yung problema natin kaysa Diyos. Di ba? gud ng inyong mga katapa, diha, mga kisunan. Kung ang inyong mga katapad garon nagkusmaot na ilang naong, mas dako ang ilang problema kaysa Diyos. Pero kung inyong katapad katapat mga kaigzonan, malipayon sila, mahayag kayo ang ilang naong inyong makitaan, mas dako ang ilang Diyos kaysa ilang problema. Amen? Ang yawa, mga kaigzonan, maningkamot yun siya. Maningkamot siya, o kung saan yun ta, kaya dili siya malipay, magtanaw sa to, ang adilita magproblema. Ang yawa maghimog mag siya ng mga pamaagi nga magproblema ta. Sa among experiensya ang ari mga kaigsunan, Martes nasira among sakyanan, nagluya na akong lawas kay wag makaayo dito sa Masbate. Nagisip na ko, di ko mudayon og sibo. Kay og mudayon kog sibo, iisip ko sa gastuhan sa sakyanan. Magdubli ang gasto. Ako ingon, ako asawa di nalang itong mga do. Ikaw lang nga Ang problema, mga iksunan, asawa na ako, di po siya mong nga rin. Ang ako, akong pagmangu, di po nga rin. Hasta nga nag, naghimamat mi, o mga kaigsunan dito, nakita na ako ang ilang mga naong mga kaigsunan, nga dili hayag. Nagkusmaot ang ilang mga naong tungod kay nakita nila, nga, di na kumunda yun. So inana mga kaigsuonan, so nag-decide ko, huwag ako malay makaamong nini, kinahanglan, nga mahayag announce sa ako mga kauban. So I decided to go them. Pangari mga kaigsuonan. So um, mauna siya, nga usahay, ang padako to, ang atong mga problema sa atong mga kinabuhi. I sought the Lord, hinanap ko ang Panginoon, and He answered me pagkanindot mga igsoon ni David, gipangita niya ang ginoo diha, mitubag ang ginoo, and delivered me from all my fears. Dili lang kay katunga sa iyang mga kahadlok na all his fears. Unsa ba'y nahadlok ka ni David? Hadlok siya kang Saul. Hadlok siya kang King Achish, And imagine to ako nag-star sa Cave Adulam. Wa well, may cave ang na ito sa syudad. Sigurado nga tuwas kagubatan. Hadlok siya. Maraming mababangis na hayop sa kagubatan. So hadlok siya na tanan, mga kaigsunan. Parehas mo sa tuwas ang panahon nga adunay COVID. Hadlok ta. O diri, they look to him and were regent." Sa pagtanaw nila, mga kaigsunan, sa mga tao kang David, nagniningning din ang kanilang mga mukha. Di ba? Malipayon sab sila nga nagtan-aw mga kaigsuonan. Ang problema sa ato mga kaigsuonan kay naturingan tayong mga Christian. Sana tayo yung mga taong makikita na walang problema. Na kaya nato mga problema na mahayag ang atong naon. Na makitaan sa mga katapad nato, mahibulong sila mangutana sila kung sa may sekreto na, na yung mga Adventist, yung abisan ba sa mga problema nga mga malipayon man na yung mga naong, ug mo tubag ka, maigsoon, malipayon ko, tugod aduna ko'y Diyos akong kinabuhi. Amen? Inanak, mga igsoonan, nga makit ang daida sa tua. The poor man cried and the Lord heard him and he saved out of all his troubles. Maogi hapon, mga igsoonan, sa iyang pag- Uh, unsa ni kuan sa sibuhanon law man kay na ang cry dili ba nakahilak kun pag ah uh, unsa ingana unsa ni term diri sa si sibuhanon pastor ha huh? mga paghandom o inana the angel of the lord in comes around those who fear him pag ganindot mga kaigsoonan the angel of the lord ug diri mga kaigsoonan dili lang na siya angel of the lord nga basta-basta sa sana nga praise kundili si Michael mismo. The Lord Himself in comes. Siya may mismo mga kaigsuunan, may mo ka na ito. mga tao nga nahadlok sa ginoo. Pagkanindot mga kaigsuunan, ang naa kanimo magpanalipod, dili lang kay basta anghel, dili lang siya kay angel, Kundi ang iyong Diyos, ang iyong tagapagligtas, si God mismo mga kaigsonan. Siguro makaingon ta, lahi man kay si D David pinangga man sa ginoo. Lahi man ko kay makasasala ko. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Gusto ingon mga kaigsonan, that the Lord protected David is the same Lord that will protect you, that will protect me, and to protect all of us who fears the Lord. Amen? Mauna mga kigsunan ang pasalig sa ginoo. And, ang problema sa tanan niya nga problema, nang sa ganit mga kigsunan, nakuha ni siya. Dili lang kay gamay. O test and see that the Lord is good. Ingon siya. Subukan niyo rin. Tikman niyo rin kung ano kaganda ang Panginoon. Usahay. Makaingon lang ta nga, Ay, kinabati ang kumana. God is good. All the time. Musubog, tubag po All the time. God is good. Pero ang tinood, na-experiencehan mo ba, and so that God is really good? kita mismo, mga kaigsuunan. So nagsalig ba ta sa Ginoo? Nagtitiwala ba tayo sa Diyos? Mga kaigsuunan, kung naado na pa tayo pagduha-duha karon, balikan mo yung mga panahon ugun sa sa o unsa ka gipakamaayo sa Ginoo. Balikan mo ang mga panahon o unsa gitubag ang imo mga pag-ampo sa Ginoo. Pero kung nakalimutan mo dahil masyado na tayo nakatuon sa masalimuot na sitwasyon ng ating buhay, then I challenge you. Tikman nyo rin ang Diyos kung gaano siya kaganda. naman mga kaigusunan. Psalms 34.9 O fear the Lord, you His sense. Kining fear diri mga kaigsonan. kining kahadlok ni rin, nga giingon diri. mao kini ang kahadlok nga may kaakibat nga pagalang may kaakibat kini nga pagrespeto nga pagkahadlok sa Dios Pareha sa example nato si Pastor Buhos uban uban kag si Ma'am Maricel Unya an uh, nag uh, naa sila, eh, class reunion dili pwede ka uban si Ma'am Maricel kay busy siya pero nagtugon siya kang pastor Dadi, pag alas subaya ha, uli yun, So nalipay dito si pastor mga kay kay Halubilo dito si mga classmate. Pag aw ni siya ang rilo karon kay mga alas 8 naman. Yay, alas 8 na ba. So unsa ang himuon mo siya? Mga classmate, mga brad. Mag alas 8 na ra ba. Muuli na ko. Unsa nato nga istorya mga isuna siyang classmate. Ah, Andres. Andres di saya ni. Eh. Unya mutubag si pastor sa hindi naman ako Andres eh ginagalang ko lang yung asawa ko. Nire-respeto ko kasi mahal na mahal ko siya. Inana ang pag-respeto nato, inana ang paggalang ang pagkahadlok nato sa ginoo. Kaya gani sa mga babae, sa mga inasawa, sa kamong mga, mga babae, o ang inyong bana nagsunod na sa inyo ha, ayaw pag-isip na nga inyo ng mga under. Kay pira lang yung ninyo. Nagsunod sa inyo mga kaigsunan, ang inyong mga asawa, ang inyong mga bana, tungod kay may gugma sila sa inyo ha. Amen. So ina na mga kaigsunan, the young lions do lack, magugutom yung mga maliliit na layon, pero katong mga tao, mga kaigsunan, nangita sa ginoo, may kahadlok sa ginoo, not be in want of any good thing. Timani mga mga kaigsunan, when God gives a promise, there is a premise. Kung ikaw may kahadlok, no, hindi ka pagkukulangin ng kahit anumang magagandang bagay, na kahit anong magagandang bagay sa iyo. Siguro makaingon ang mga bata noon, ah, nag man ko sa ginoo, ingon, dili, dili, ah, tagaan siya o kinahanglan niya. Nga nung giilog man lang, ginailog man lang aking uyab. Amang ah, gitugutan man niya nga akong uyab kuhaon, nga nailog. Basi ba yan, nakitaan sa ginoo mga kaigsunan, nga hindi siya para sa iyo. May inilaan na mas maganda o mas mabuti pa kaysa sa kanya. O baka naman, ikaw ang dili maayo sa iya kasi masyado tayong conceited. Kita lang ang butaan, siya buang. Mag-isip-isip baya mo, mga kaigsunan. Psalms 34, ito yung pupil of disciples, mga yun, come you children. O naka-experience ka, kung sa kanindot, tudlui mga kaisunan, o ka, ang ka, kung pag, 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 sa pagkahadlok sa ginoo, ipatudlo po nga sa oban. No? Keep your tongue from evil. Atong iwasan, mga kaisunan, atong mga dila, nga maka, pasakit sa atong mga isigataw. Kung ikaw ay mapagmura, sinungaling, butbuton, mga kaigsunan, you cannot build a good relationship to others. Kaya nga naman, ikaw mismo mag-isip mabuga nga, basig nagbinutbot lang po din sila sa kuha. Di ba? Depart from evil and do good. Do good. Seek peace and pursue it. Sa iglesia mga kaigsunan, atong paningkamuton, nga dunay kalinaw, dili kita may dahilan sa kasamok sa atong iglesia. The eyes of the Lord are toward the righteous and His ears are open to their cry. Anaang iyang mga mata, kanato, mga kaigsonan nagapamati siya. Pero ang kabaliktaran nani, mga ang kontras nani, they, they attack, they lurk. Ang atong kontra, ang kaaway, mga kaigzonan, nagapamati, nagp aw lang, ugaunsa ang atong masayop. Pero ang ginoo, mga kaigsonan no? Pinagmamasdan tayo, hindi ang ating pagkakamali, kundi tayo'y pakinggan at iligtas. The face of the Lord is against evildoers to cut off the memory of them from earth. The righteous cry, and the Lord hears, and delivers them out of all. Gihapon mga satanan nila, satanan ng mga uh, kakulian sa atong kinabuhi. Ingong ni si, si Jeremiah, nga mga problema, mga kiksunan. Call to me and I will answer you. Usa ka pangako sa Gino'o and I will tell you great and mighty things which you do not know. Pagkanindot, mga kiksunan, sa pasalig, sa ginoo ka Dili, imbista na mag, magbagutbot, imbista na magsikita o reklamo, mga kiksunan, o kung sa mga problema, ato ng ilhod, fight your battles with your knees, not with your fist sa sermon Elder John Casinillo, kung aduna tay problema, wag nating dibdibin. Tuhurin mo. Ituhod, iluhod na siya, mga kaigzonan. The Lord is near to the brokenhearted and save those who crash in spirit. Mo na siya, mga kaigsunan, ang kanindot sa ginoo. Siguro, Makaingon ta sa atong mga ka sa atong uh, ka kauglingon mga kaigsoonan nga ang Ginoo kuan man ni siya kanang wa man tubaga ako mga pagampo. Siguro magingon ta nga ay sadista man ang Ginoo. Makaingon siguro ta nga sadista ang Ginoo mga kaigsoonan. Muingon siguro ang Ginoo. Sige sige, hilak pa. Kuwang pa ng imong paghilak. Dapat mo hilak ang dugo. Pero mga kaigsunan, dili inana ang ginoo. Nakadumdum mo sa kan Lasaro, Si Lasaro mga kaigsunan, kahibaw ang Diyos, iyang luwas, iyang buhiyon pag otro si Lasaro. Kahibaw siya kay Diyos siya, mga kaigsunan, sa pag -imbita. pero pagabot sa ginoo dito sa lugar ni na Lazaro. Sa makita niya ang, ang sakit, nga nabatian sa nabatsyagan sa mga nagmahal kang Lasaro yung pagdadalamhati ng mga mahal niya sa buhay. And Jesus wept. Hinghilak siya, mga kaigsunan. Mga kaigsunan, sa atong conclusion, yes, we have different crucibles in life. Lahilahay tag mga problema. Problema between husband and wife. Problema sa atong mga anak. Problema sa atong mga trabaho sa panginabuhian nato ubisan on sama man mga problema, mga iksunan, iluhod ka na sa ginoo. Kung naduna ka may mga pag-ampong, hasta karon wala pa matubag sa ginoo. Ayaw paghunong mga kaigsunan. Continue knocking and knocking and knocking the doors of heaven until God will answer. Again, when life lets you down, hold on to God's promises. This is my prayer. Dagang salamat, uh, Elder Teddy, sa uh, nindot kayo ng uh, mensahe. Makapapukaw sa atong kasing-kasing. Kuya Erol, sa panahon di ay nga natay mga kahadlok, natay mga kakulba, wala tayo laing dangpanan sa ligan kundili si Ginoong Isos. Atong daigo ng Ginoon, yan ang mga kaigsunan, tungod sa iyahang uh, kaayo, tungod sa iyang gugma, o tungod sa iyahang kaluoy, ngayang gihatag kanato. Now mga kaigsoonan uh, atong sanggi abi-abi atong mga igsoon nga nagsugod na pagpangabot dini sa atong iglesia ang ang puersa sa Masbati City Central Church na di karon uh, we are still waiting sa atong mga uh, kaigsoonan mga bisita sa nagkalain nga sites dunatay na tayo unom or pito ka mga sites karon dini unya katapusang gabi karon kuya Erol so Last night na to karon sa ato nga krusada og ug ogma na atay santos nga bautismo so ato kining uh, iampo ato kining uh, duyugan tungod sa yahang uh, sa atong paghatag og pagtamod sa ato nga misyon nga gihatag niya kanato uh, now maikson nato dinhi mga greetings ko, Errol, uh, sa ato nga panapos sa ato nga programa og uh, Uh, ato kini nga uh, pasalamatan ang atong mga kaigsoonan nga nagtan-aw og nag-share niini nga ato nga uh, programa, Seeing Jesus in the Last Days. Okay. So magsugod ta igsoon, ani ni si uh Lori Lee Mata -lubos. Good evening and happy Sabbath everyone. Maayong gabi na, Sister Rory Lee sa kauban sa imong pamilya. We have also uh, Sister G. Antang. Yes, sa ato nga church. Uh, the wife of our head elder sa uh, Masbati City, Elder Sanil Amores. We have Christine, Sister Christine Garrido. Happy Sabbath, Manga Kapaglaom. Okay, Maying Gabi, Happy Sabbath, Sister Christina Garrido. Uh, yes, we have uh, Dr. Jerry Aroganti. Good evening and Happy Sabbath. By the way, Exxon, karong gabi, karong adlaw, birthday ron sa atong sa elder dini si uh, sa, Capital Center, no other than Dr. Jerry Aruganti, Elder Jerry Aruganti. So, ato siya karong taga, ag special nga pag-ampo. Uh, siguro, uh, panahon sa atong uh, krusada, kami po din ni Kuya Erol, muhatag po mga pinasaya pinasayang pag-ampo sa atong programa din ni Seeing Jesus in the Last Days. Now, ni uh, Niyaw dini si Sister Melissa Mahinay. Uh, happy Sabbath, everyone. Sister Gillian Baterna Antang, okay, maayong Happy Sabbath. Okay, good evening na ati Gillian, diya sa mas Okay, we have also Minci Sadagnot Lusano, Happy Sabbath. Okay, Happy Sabbath, Sister Minci Lusano. And uh, we have also Claudette Kapaw, Happy Sabbath sa mga kaigsoonan. Thank you so much, Sister Claudette. Uh, Kapaw, Malipayong Adlaong igpapahulay. Good evening. Diha, kanimo. We have Manuel Junior Bersales. Happy Sabbath po sa lahat. Maayong gabi, Kuya Maning. Diha sa, I don't know kung nanikaroon sa Boulevard or naas sa Manila. Naas Manila. Okay. Maayong gabi din Kuya Maning. Kawaban diha ni Ati Alet. Diha sa Manila. Okay. We have John Pablo Tero. Kuya John uh, Tero. Mayong gabi. malipayong yung uh, pagtanaw din ha. Uh, ikaw rin kulang din ba sa Capitol. I hope uh, sa sunod lang pagbisita. Anyway, once a year ni mo bisita ang Tagamasbati, ang Capitol po once a year po mo add dito sa ato nga Elders Fellowship. Oh, hinaot pa nga sa sunod na mo nga pagbisita, magkita tayo din ha. O inig sunod, tuig na po, inig bisita na po sa Tagamasbati din eh. Makakuyog na unta ka. gabi din ha, Kuya Juntero. Okay, mali pa yung papahulay. Okay, we have also uh, yes, uh, Fernando Seconde. Happy Sabbath. God bless everyone. Kuya Fernando, may gabi din ha sa atong technical team. Sister Risa uh, Kuemke, mayong gabi sa tanan. Og happy Sabbath everyone. Okay. ugunya unya ana adin usab si Kuya Joshua Leandro

Brother Alan Necesario. Happy Sabbath, Pastor. Brother Alan Necesario, atong igsoon diha sa kawayan. Okay. Maayong gabi, Kuya, Kuya Brother Alan Necesario. Of course, ang akong mangho diha sa Manila, si Arnel Villegas Buhos Senior Nga karoon nagtanaw, karoon ka kauban nato? Usab, uh, Drek Farmer. Good evening and happy Sabbath, everyone. Mga igsoon, So far, mo niya akong nakita ni karon sa ato nga chatbox uh, chat box. O ang uban siguro wala na mo ma makita. Mga lang may dispensa mga kaigsunan kung dili na mo ma-mention, ma-pangumusta ang inyo karon nga pamilya o sa inyo ha mismo din ha, sa ato nga uh, mga kaigsunan. We have, uh, okay, naa niya isoon si Eve Joyce Aladen. Happy Sabbath watching from Singapore. Okay, atong mga igsoon diha sa Singapore. Amosab um, nga gipangumusta among among gi abi-abi salamat kayo sa inyong hang ma, ma, makugihon nga pagsunod uh, sa atong programa Seeing Jesus in the Last Days. Og uh, we have also okay na ni si Jovans Gabs, happy Sabbath and also Marisa Abiegas. Happy Sabbath to all brothers and sisters watching from Leyte. Okay ko ayrol daghang tag mga kaigsuhan nga nagtanaw gikan sa Late, So mga kaigsunan, kung i-roll katapusan nga pagpangumusta, sa lilipat mo tapos sa ato nga programa. Ako po di pabotangat mong pangumusta sa ato nga mga kaigsunan nga naa sa dapit sa Mindanao, sa Luzon, o uingon man sa, sa Bohol, o ato nga kaigsunan usab nga niya sa Negros. Mga happy Sabat, kaninyong tanan mga kaigsunan. O hinaot sa gihapon, ang Diyos magapanalangin sa matag-usakan nato. o magapadayon kita igsoon sa ato nga pagtuon sa pulong sa Dios labaw sa tanan sa pagtuon ni ini nga uh, tagna kini giingon ato nga the great controversy nga ato karon nga gina subay-bayan so hinaot pa nga sa kanunay ang Dios magapanalangin kanato mga kaigsoonan nga diin aduna kita kanunay ah, magmainiton diya sa pagalagad kaniya magmainiton kita sa ato nga pagtuo magmainiton kita dia sa pag serbisyo sa ato nga buhi nga Dios. O ginaot nga kanunay ang bala ng espiritu magauban kanunay sa matag usa kanato. Sir. Daghang salamat Kuya Erol. Okay, so uh, mga eksunan atong ipadayon sa pag-ampo, uh, nining kagabion ang atong katapusan nga gabi sa atong seminar karon dinhi. Eh, kauban sa atong pinasadungan og uh, special nga bisita gikan sa California, no? Si Pastor John Stilian or Dr. John Stilian atong iampo kay Asobnao murag uh, uh kay murag nabot na sila gikan pa sila sa Bugo I think sa sa ilahan lugar ni Dr. Ben Arogante so medyo na traffic siguro tungod sa tungod kay Friday magigkaron but anyway atong uh, pasalamatan ng gino O sa ato nga mga kaigsuonan sa Masbati bati uh, nalipay ta kuya Erol nga sa yes. dugay nga mga panahon nakaabot gud sila dinhi uh, naka nakabisita sila dini sa ato nga iglesia sa Capitol headed sa ato nga head elder elder Sanel Amores na ba karon o na pa dito sa Igbaw kay na nihapon pa elder Cesar Kuyag Kuya Cesar ang ato nga speaker unya karong ugma dito sa International Church okay nangandam na sila Kuya Erol, o ang, ang tibuok nga delegation sa Masbati City kami dini sa Capitol Center kauban ni Doc Noe, ang ato nga presidente sa Elders League. Uh, malipayon kayo nga nagtanaw, nakigabi-abi. Huwag na atay bisita din eh, no? Ang bana, husband po ni Ma'am Dora. Okay, Sparis, no? Okay, Sir, Sir Sparis, good evening. Happy Sabbath. Welcome to Capital Center. I hope nga uh, ma mo na mo, uh, sa so, so, ma makaupod ka mo na mo, sa Capitol, kag sa Masbati City. Pag kanto na dito, utro sa uh, next year, 2024. No? Kaya lang, Kuya Iro, no? Next year, 2024. Ang masunod sa nga schedule, ang Capitol naman, ang mga kanto. dito. Next year, 2024, uh, we will pray nga si Sir Sparis, Brother Sparis. Kasi first name ni Sir Sparis? Brother Sparis? Pangaran? Cedro. Okay, Brother Cedro. Uh, maging kaupod na namun pan dito man sa Masbati City. Okay, congratulations. Kag uh, agud nga sa uh, sining ng gabi mga kaigsoonan. Uh, ato nga uh, humanon kini atong programa para mapreperta sa ato nga meditation. Uh, na ni katapusan akong nakita Elder Ruel Gayanis nag uh, uh, nagtanaw karon sa ato sa live og dinay mismo sa atong iglesia. Wilmar Verdida, Happy Sabbath everyone, God bless. And Eve Joyce Aladin, okay. Thank you so much, Brother Eve, sa imuhang uh, suporta sa pag-send also din old stars sa ato nga uh, programa. Dalay ng ginoo, sa ngalan igsoon, sa ato nga uh, uh, technical team, elder uh, Sir Ryan Kundi, kauban sa ato nga uh, mga staff Dina na sa taas, nga nag-preparar, nag-andam sa ato nga uh, live niining kagabi on. atong gidayeg ang Ginoo o gipasalamatan nining kagabion. Alang sa pagtapos igson magdukotas sa atong mga ulo o ato usab kining isabay sa atong pagampo sa 777. Atong hangyoon si Elder Errol Valencia alang sa pagtapos sa atong programa. Amahan nga balaan nga na ikaw sikitasan sa, sa mga langit o Diyos, siningatak na sa kagabhiyon, inyong bispira sa adlaw ipapahulay, among gibati o Diyos, ang kalipay, papasalamat tungod sa imong dakong gugma ug kaluoy sa matag usa kanamo din sa kanunay amahan imo kaming ginaubanan imo kaming ginabantayan ug imo kaming ginapanalanginan o Dios salamat sa paghatag kanamo sa maayong panglawas kusog ug paglugway sa mga kinabuhi nga diin amahan kami magapadayon sa pagsimba ug pagdayeg diha yeah, kanimo. Hinaot pa sa kanunay, ikaw magapanalangin usab sa mga viewers nga nagasubaybay ni inyong programa, Saying Jesus in the Last Days. og wala kami lain nga pagatutukan, kundi si Ginung Jesus lamang, kaysa man ang magtatapos o mag-uugmad sa amo nga pagtuo. Panalangin niya ang mga programa, panalangin niya ang kinisan nga uh, ginahimo nga seminars karong nga kagabi uh, Hinaot nga ang balangin spirito, magauban sa matagos sa kanamo, nga kanunay makapta mo, makupta mo ang gugma kalinaw ug ang pakigdait mao'y magapatig babaw Dios tanan among ipangayo uban sa kapasayloan sa mga sala sa ngala ni Ginoo Hesus nga among manluluwas. amen Nagasalamat salamat Mike Zone ug uh, kini inyong alaga dinhi sa Capitol Center uh, Pastor Edgar Villegas Buhos kauban ni Elder Errol Valencia magaingon kaninyo wala tay tutukan sa atong pagpangalagad pagserbisyo sa Ginoo si Ginoong lang. Kay kung mutanaw ka sa atong isigataw ko Erol, mutanaw ka sa atong mga pangulo, may posibilidad nga mapukan ta, maluya ta. Pero kung atong tanawon kanunay si Kristo, dili ka maluya, hinoon madasig ka og ma-inspire ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Dagang salamat. ug mayang gabi. Happy Sabbath. Kaninyo tanan. Ayaw mo og hawa igsoon. Uh, padayon ta. Please stay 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 tune sa atong nga programa kay musunod dayon ang atong katapusan ang uh, seminar ni kagabion kauban sa atong bisita Pastor John Estilian. kay karon ang last night o karong gabi iyo ang atong awarding og ugma puhon ang ato nga bautismo God bless you og mayong gabi kanatong tanan thank you

Good evening, everyone. And happy Sabbath. Karon may katapos na tong gabi sa ato ang crusade, katong crusada. Nagpasalamat ko bisan sa to ang kabisi sa ang mga pag travel pingon ganhi traffic yun kayo no. Uh, ang lugar pero ang movement sa to sa kinan hinay kayo niya ato ang ato yampo atong speaker na traffic po. do tayo. Ano na rin kayo? Welcome, Pastor Stelian. <laughs> Nag-pray sa We are praying for you that you can come uh, on time. <laughs> okay. Uh, again, I'd like to welcome all our uh, brethren and also our tanan to ng mga kaigisunan ng gikan sa lain-lain ng mga barangay. Welcome. O niya, ang ato apang mga visitors from Mas Bati. Pramas Bati, you are welcome to our church this morning. And uh, this is our program uh, tonight. Uh, we have our, katong naghatay meditation song kaganina motosi brother, our sister Leonor, Kasi Leonor, ug si Audrey Alcaraz. Then, Sundan na sa ato ang opening song na pagkadaon ni Sister Herchel Robley. Then an opening prayer uh, by Brother Donald Alcaraz. Then after that, natay health picture. Ang mga sa itong health picture kang gabi yun, Usa ka doktor, usa ka surgeon, graduate gikan di dia sa ato ang uh, eskwelahan Southwestern University karon maham unia uh, na asya nagtrabaho sa Karkar District Hospital ug unya daghan siya og mga hospital nga iya pang sa Miller Hospital then sa uh, di Parini Hospital ug unya nari pa ta magsunod nga siya usab usab sa siya sa mga church elder di sa capital Center Church. O gang nalipay ta nga kauban ang yang pinangga nga asawa, si Admera. Niya doon na sila tuluk anak. Malipayon ka sila maging sunan o niya doon na pagi coming nga ikaw, kaupat nga anak. No? Then, ang atong pianist mo si uh, Brother Fernando uh, Jose Kundi. O ganyan, Uh, ang ato ang mahatag o uh, special song before sa ato ang speaker tonight, mao ang ato ang uh, capital elementary teachers uh, and friends. Then daghan ka atag mga himoon karong gabii ona misonan. This is our last night, uh, last na to ng meeting nalipay ko nga ni mo nagatambong karong gabi ona unya welcome mo sa to ang programa karong gabi ona so as we start this morning atong uh, magawit sa to ang theme song Alang sa pagsugod at ang ng atong theme song, Jesus is Coming Soon. itong ido ulo. Amahan nga langit no na ikaw sa kitasan sa mga langit. Dako ang among pagpasalamat kanimo o Diyos sa imong pag-uban ka Bisan paman sa, uh, ka pa man sa ka katrafik, imo kami paabot sa, imong balay ng alampuanan. Arong pagpadayon sa among katapusang gabi, sa pagpadayon sa among kursada. Nang hinaut kami ginong ay uh, imong balang presensya, maguban sa matakusa ka na ang uh, labina sa mga uh, nagatambong na kabiyon uh, nagapamina usab sa online sa Facebook o sa YouTube. Nang hinaut kami Gino, nga imo lang ng ilang kasing-kasing og -kasing, nahuna nga masulod sa ilang kasing-kasing nga ikaw ang dalan alang sa pag uh, namo kanimo diha sa gingrian sa langit. Salamat sa pagtubag nimo sa sa among mga pagampo, pasayloon mo kami sa among mga sala sa ngalan ni Ginoong Amen. before si Dr. Duarte, uh, Duarte maghatag na ito lecture karong gabi o na. Doon special nga uh, number nga uh, ikahatag by Sister Jasmine uh... Hello. Happy Sabbath, everyone. Bisag trape kayo. Kulbaan ako, kaya binawdi ko kaabot. Hapit mo, more than one hour din na lang nga kuan. Diri sa Jones street, di Kulbaan ko. Amin ako di ko kaabot. Ang kakulba, nadalaan na ako hangtod karon. Pero nalipay ko nakakita sa inyong naong nawala akong kakulba. So, happy Sabbath, everyone. Sa mga visitors sa mga members and most especially to our guest speaker, Pastor John Stelian. Thank you so much for coming in our place. So tonight, our lecture, simple lang kayo mag eksonan. Di lang ni siya health lecture lang. kundi kining li, lecture, makatabang po ni sa atong attitude, kung unsa sa atong attitude sa atong balay, o sa atong ising kataw, sa gawas, o sa atong character, kung kinsa ta. So, hinaot nga maka-learn mo something niining atong Uh, health lesson karon. So mag-study ta together so that someday kung ato ning matagbuan aware ta og natay idea. So tonight I will just present a case then din na mag-start ang akong lecture. Uh, I have a lot of cases here. Uh, din ako mahuman, din na nato tiwason. Kay pwede raman siya maputol kay case by case raman ang atong health lecture. Dili man siya usa ka topic na tiwason based lang sa akong cases nga akong na So, pwede nga di siya matiwas kung napay time, pwede, pero kung gamay naman tong time. So, number one, first case. Approximately, 30-year-old woman came in due to a mass on her left hand, noted several months. I think more than uh, a year. I, I, think one or two years na. Mingadto siya sa different hospital because gini ato bitaw ang usahay atong uh, wala tay kwarta so mo kita sa hospital nga government kumuato ato ka sa government hospital lisod kay ka makater tungod kay daghan pud kaso nga labaw pa ni ini then nahibalan nakita siya na biopsy pa siya pero ang schedule kung unsa treatment wala pa it turns out nga ang ihang problema magsonan isa sarcoma soft tissue sarcoma then another Asa MRI, soft tissue sarcoma, then the biopsy, osteosarcoma dahil sa biopsy. Ming ato sa kuwa, kaya wala siya makiter sa hospital. Ming ato sa kuwa, nagpatabang. Gikan sa permero nga uh, pag ato niya sa hospital, o ming ato sa kuwa, several months na. Gamay pa unta kaayo, mga Then ming ato sa kuwa, dako na kaayo. Permero, Ming ato siya sa usa ka hospital nga katayang yung gi first ya miingon nga kuhaon lang ang bugon. Pero several months nga dugay gyud siya na kuan siguro ang follow up basig hinay sad tungod kay basig laay pod nga dili kayo nakita nila nga kuyaw nga sakit. Pag ato sa kuha, nahibal an ako ang diagnosis nga dili day maayo o dili na siya pwede kuhaon nga ang mas kuhaon, kuhaon dili it should be amputated not only in the hand when i examine it should be uh, it should be amputated in the arm kung uh, i don't know kung nagpainahin ay na ug follow up siya ako urbanist yang gi-invite nga mamino sa kung lecture hope nga kawasaya kita pud maka learn tag something mingato sa ako magsunan og dili na pwedeng putlon dire sa tumoy it should be amputated in the arm because ang iyahang han gamay ni siya nga babay gamay ni siya nga babay bat ang iyang han nanambok na compare sa pikas niya nga uh, extremity gamay gyud compare day mitubo na mitubo na one third ang kadakon so dako na gyud kayo when we examine the hand the forearm and the arm gahi na ang iyang forearm pagsaka na ko dire humok so wala na laing choice ko dire potlon sa area kung asa ang humok nga kamot Then, push up. Muna niya ang kamot na eksonan. Ang atong, ang akong ihatag na lesson regarding nini nga case, we should be persistent going to the hospital. Bisa makita na nga busy, add to ta. Kaya kung usahay i-feel nga ang sakit na ito, burag okay ra, pero watak hibalo nga kana na nga sakit kuya o di ay. First nga doktor, ingon nga kuhaon lang ang bugon, but now, kailangan na siyang putlon. Minga to sa lain nga kuan kay nang eksikan opinion, putlon gihapon. So pareha nami because several months na ang ming labay. I think seven months ang nahitabo. Aming ah, labay. Gikan sa time nga giingnan siya kuhaon lang ang bugon. So kita maigsoonan kung ano na tayo problema ng iniingan ni gamay nga bugon, kinahanglan mo pakonsulta ta sa atong doktor. Bugon nga gidagmay sa atong, bisag-asa atong lawas. Kinsaman to, napirahan akong na bugon dito sa Elopez kinsa Kinsaman to, Oh, dahil si ma'am, naakaroon ng imong case diri ma'am. Makita ron nimo. Salamat nga naghatag og picture. Kinsa patong dito sa Medical Mission sa Ilopes. So, maigsuonan daghan pag daghan kay tag ma matagbuan nga kaso, dapat persistent sa pagvisit sa hospital, then dapat dili ta ma Atong paningkamutan nga naagi treatment. Second case. Kini, 17-year-old female with keloid. Ako naman yung i-invite ka ron. Naminaw ni siya ka sa tao, magsonan. Kung naminaw ka ron, umitanaw ka sa view. Uh, Imuhaning kaso. Salamat sa pagtanaw. Ako ni siya nakita this week lang, magsonan, with keloid on both ears due to ear piercing. Duha ni kabok, usalang kadalungan ang gipikturan. So, man kadalunggan She decided to seek consultation because of peer pressure. Kini ato mga higala, di naman siya ang iyang buhok inang tabunan. Mula kao siya nag-anak na sa permente magsaonan. Di na siya ganahan mo mo pakita sa iyang dalungan kay lain kayo. Batanon I think 17 pagod iyang edad. Kamo na ingani napakoy pasinti labaw pa ni ini. Pero kini lang ang akong mahatag kay mo akong napikturan. Lain di siya ganahan mo tanaw. Pero ming ato siya ingon ko nga ato ng operahan, kay willing kasi magpa-opera kay Dok, tabang ko Dok, di naman ko ganahan mo gawas Dok, di na siya ganahan mo atog school. Makadaot sa school, kini ding air piercing, no? Makadaot. Dili lang ni dili lang inga nga kaso sa air piercing nga kiloid kun dili naay mga air piercing nga nangalangkat ang dalunggan kay mga sangit. So katong hilig sa air piercing ang adventist wala ni ina. Pero bisag sa ato atanan applicable ni siya nga ang kanadeng air piercing dili maayo kay na sometimes nga makahatag na itong kadaot. Ako siyang gupirahan, immediately post up, nalipay kay siya. O, oh, nara yung picture. Ako siyang gipakita sa picture. Dili na niya tawin siya nga. Dili na niya tabunan siguro ang isang kadalonggan. Ang pikas na lang. Pero ingon siya, Dok, mabalik ko ni Modri Dok after two weeks magpa sa pikas kadalonggan. So, nalipay na siya nga aming gawas. kinindot naman. After two weeks na ini, nindot na kini. Buran ni gulay sa madang yung dalonggan. So, ikatulong nga uh, kaso, atong na-learn ato, nga dili maayo ang magbutang-butang mga hikaw-hikaw, may tawag sa galog, no? Bisan asa nga sa atong lawas. Bisan asa. Dili lang sa uh, babae, kung dili, mot na sa mga lalaki. Sa Adventista, wala amin ni Pero kung na-Adventista nga gay nga anak, undangan na ito ang Sunod, ikatulo. Uh, approximately, 50-year-old male, no? came in due to multiple painful masses on his hands and feet for several years. Ming ato sa kuwa, ming ato sa laing hospital, pero eventually ming ato sa kuwa kayo, I think wala siya makater, dagko kay iyang bugon, kani sa kamot rani, kay siya may nagpicture, yung gihatag sa kuwa, naminaw po ni siya karon may eksonan. Akong gi-invite uh, ming ato sa kuha kay magpa-opera. Di siya magpa-opera sa uban. Katulang na si ang tiil. Kay ang tiil, dagko na kayo niya. Sakitan na kay siya. Itamak. E mag, kung mag-gabi, mag burakut niya. Burag kut tiil sa kadagko. ko. Kanang iplastiran, agi na ko na sa inopirahan. Kanang nai OS sa tiil. Siya magwi ga picture ni ini so ang kamot yang napabor siya magwi ga picture yang gitag sa kuwa. pero kanang nay bandit sa tiil, magsunan among ah, gyopiran kay dagko kay na nay daghang gagmay pud dinha pero ang dagko ang kay di na niya kaya Haso lansiyanya nga mulmol permiti di siya katolog. Kung diagnosis ato ani, multiple gouty arthritis or gouty arthritis. Usa may plan ato niini? Dili naman siya ma cure, nagtreat naman siya og mga uh, mga tambal para sa gout, pero dili naman gyud ma cure na siya nag take, na ma sakit na gid kayo. So since ngay-ngani nga -ngay, kaso di na ma kung kamo ni nani, di mo makatulog. Di na po matreat ni nga kaso. Ang akong gibuhat, nagsabot ni, palliative care na lang. Ano sa mga palliative care? To provide comfort and quality of life. Kung asa adapit ang sakit mo, itang tangon. Mubalik to sa kong kung makafil na po siya sakit sa laing part sa iyang fingers or sa iyang toes para magpakuha. Nagsabot na minini. So, wala na eh. Kung wala na siya treatment nga, totally mawala. Kung dili, palliative, supportive care na lang. O para lang mo alibis sa pain mo na picture sa iyang tiil o oh, nakita nyo bugon -bugon Nay, man, may na pa mga bugon-bugon sa tiil na kano sa finger may ngaming itom na nadaot na ang blood supply so ang atong nahibalan ang gout arthritis makuha na to sa beans di ba o sa mga internal organs pero recently dili na -di about sa beans pwede rin yung tamakawag beans sa mga eksonan bisag napakay gout arthritis o, negligible na kayong effect niya recently na lecture ang number one nga common ka yung makakos o gouty arthritis, on man, kasi na idea. Wala idea? Nakapaminaw ko sa lecture, magkaisunan. Ang usang common kay nga makakos o gouty arthritis, kanang hilig kayong mga sudan, o niya, ianap na to sa mga sos, kanang mga tuyo, mga suka, ang iana, maode na yung number one makakos o gouty arthritis. Kanang na yung mga sos, bitaw nga kanang parat-parat, ron mga, daghan kay acid, maode na yung makakos Grabe ga increase sa uh, atong arthritis magsonan, So, kinisya, siya nga natay maka atay lecture nga, mo ato tag-doktor para magpatret. At the same time, pwede po dito mo avoid ang mga butanga. Nga dili nato, dili na to, uh, palabian ang atong pagkaon, ilabina sa mga kanang-ingana ng mga pagkaon. Mga sus, kaning mga sanit, tuyo, mga, ina, mga suka mga eksonan. Ikaw pat, ikaw pat nga case, A, 50, a female patient around 65 years old complained of severe agonizing abdominal pain unable to lie down leaning forward can cause slight relief started for this prior to consultation ming ato sa er akong naabtan kay akong kauban ni ang gi endorsing uliin a akong naabtan na may gatiyabaw to sa likod sa mga kanang mga mga pasyente oh gatiyabaw gi sabik sa looy kaayo ang pasyente So, akong gyan to, hikap na ko, oy, acute abdomen man, niya, ang kaning acute abdomen surgery, it should be correctable by surgery alone. Na mga acute abdomen, nga ko, pero surgically, the acute abdomen na binagsurgeon na magtanaw is an abdominal pain that can only be relieved by surgery. Ako siyang emergency. Unya kayo na may nag pa man may suunan, Do, kay pa yang kuan na ka kaso kin CS mga 1 or 2 hours. Sigahan hangyo sa kuan dog operahin ako. Di na siya ka di na ka lider taga nag Nagsige na lang siya lingkod di ko kahigda bisag luya kay siya. Mao ni yang X-ray kung nakita niyo sa right side magisonan ang iyang left side iyan ang lang. Pero kung nakita niyo sa right side na ay mga island island anang black, no? Nakita niyo black. Pero ang black burag na o, four ka parts. Ay one, ang pikas kay Juan, na Ang pikas, four ka parts. Pero wala na niya makita before yung kay kay emergency, dugay ang resulta sa x-ray. Pero ako lang operahan kay kaya balo kong operahanan. So pag opera, wala lang ni sounds. Pero pag opera magsuonan, nakita na ako nga doon ay bangag. Sayang diaphragm, na opening from the stomach going to the lung. Oh. Going to the lung. Dako nga opening magsunan. Ang yang tinai, ming ato sa lung. Ming ato sa lung yang tinai. So, mauna nga gituok ang yang tinai sa lung. aw kanang sa opening, natuok ang mga magay wapakabuto, kaya kung yung buto to, ang mga ming ato sa lung. Natuok So akong gi-release, akong gi-repair ang iyang diaphragmatic hernia. Naulian siya sa But the diaphragmatic hernia dili na siya mogawas for days. Ang yang iyang reason, for days lang ang abdominal pain. But I think the diaphragmatic hernia several years ago pa na nga iyang gi-complain nga pain but neglect to go to hospital wala ming ato hospital gi kay kaya hangton nga di nakahigda di nakaginhawa unsa paginhawa tinae tinaemim polis, baga so di ka kaginawa, na biso ginawa sakit pagyod kaayo ikaw kung abdominal pain plus di pa kaginhawa. o sa imong batian magisunan isun pero unsa ireso na to ma learn eh, we should seek doctor immediately when you notice any abdominal pain Because ang doktor lang makareside, dili ni operahanan, kini operahanan ni. Pero imo agwanta-agwantahon ang problema, magsaunan, immediately, mamatay yung ka. Fortunately, this woman, naluwas ko in taon, o um, follow up, smile, smile na. Pero para sa ato ah, the pragmatic care niya, o kaso nga parahan ini, wala ni siya ming gawas in four days. Kundi several years pa ni siya nga na-complain, hernia, God. Na-hernia, masakit tayo, hinahinay, hangtod na took. Pero dili mo ito. na style na to. Kaya mahalok tag doktor. So, dahil problema ato tag doktor kay early diagnosis, early treatment, easy intervention. Dali kay trabaho sa doktor. Kini nagkalison ko ani. Gay paningot ko ani. Ang mga singot na ko ani, 110, nagdali na kay bati na pasyente. Tulo na. Ako singot sa tiyan. <laughs> Wala na. Ang serial na. Importante nga karon Okay rang pasyente. Darawa yung x-ray post opo wala na yung island. Giksihan na kong balik, wala na yung island. I compare nato primero, o oh, na mga island rin. Sa Picas, wala na. Dili na island, kundi one hole lang na, wala na yung tinay. Kaya ang hangin nga nasa tinay, nakita man sa Iksigapil, muna na island-island. So, kini mga a 19-year-old female came in due to huge breast mass approximately 10 by 10 or 12 by 12 centimeter, the mass was noted several months. Ako lang nangyay several months kaya na luwa na ko na kuha ang iyang falling a uh, story. Nakalimot ko sa iyang pag story, Pero I think this is several years. But the mass was noted several years prior to consultation without notifying her mother gamay pa kuno kay saona, ingon siya pero wa gid siya mingato si mama kay mahadlok siya hantod pila kabulan, ka bola naganam ko dako hantod mingato sa ko ada bisod dako na kayo 17 years old ang yang toto isa burag wala kay 17 years old kana burag, gamay pa pero ang isa magsaonan dako na kayo Unsay plano o say assessment pyloidus tumor clinical assessment Unsay treatment tissue biopsy but eventually listen to mastectomy, mastectomy removal of the breast. Uha wow, on yun. Kaya ang yan, totoy, wala na'y yung poros na bugon. Muna natog na, eh, na bugon, ay totoy, wala na, poros na bugon. Unsa sa hinungdan, kanang mahadlok mo ato, doktor, nga doon ay bugon gamay, pero in-neglect lang, kay mahadlok, wag ay nagsaba siyang mama na mahadlok, listen learn, magsonan, nga di mahadlok, we should love our doctor. Dapat makita mong doktor happy mo. O, bay, Smile mo, bay. Kita mong doktor sabangan. Bay. O, anak. Makita mong doktor happy. Di kayo mahadlok. Sama si yung gibuat na hadlok. Pero ako nang gi mastik to me. Dili na maluwas ang yang tumor. Ang iyang bugon. Ming uli, kayo wapakadeside. Wapapakabalik siya. Pero kung balik to sa ko, eventually, matangtang yung tutoy. kay mag-anam siya kada ang magsunan. So, para sa mga babae para na kay idea unsa pag examine sa imong toto'y, you should have breast ex self examination every month unya unsa may timing ni ni 7 to 10 days after menstruation kay ara er, maka feel ka og lam ma report nimo or adunay dimpling sa imong chest o uh, sa imong breast ma report nimo kay abnormal na siya nga uh, forma sa imong toto'y. Then discharges, kung ano na kayo mamatikdan nga murag mga gatas nga nag-discharge or dugo. Then adunay changes yung sa sa karon i compare last month ko adunay changes. Di pa na mao daghan pa na pero mo mga importante kayo nga timan ana ta maiksonan. Kini last na lang ni siya. Si ma'am ni siya no, katong atong gyoperahan sa Ilopes. E. Ingon siya 40 years na daw nang gidadala ang yan bugon uh, bugon siyang liog tungod kay mahadlok siya og doktor. Sa akong nadunggan siyang istorya, burag mahadlok or wala siya trust. Kaya di man niya kaila. Then, gi advisean siya sa atong sakig soon, si Mama Lab, nga patangtang na lang sa kaya daw na may doktor ng Adventista. Salamat nga may salig siya sa doktor ng Osaka Adventista na magsaunan. decide decide siya nga magpatangtang. So, ang dako kay nga bugon, after seven days, ing ano na lang, og ingon siya karon, ming flat na daw. Ming flat na. So, I think this is the last case na kay wala na tay time. So, ang atong listen learn lang magsonan. aside from this is a health lecture, a treatment, kung ano problema, should, we should uh, change our attitude. Mahalog tag doktor, mahalog tag mapakonsulta, ayaw na magsuunan. Katong mga batanon, nga dili magsaba sa mama nga adunay problema i-report sa inyong mama katong mga tao nga uh, naay mga gipambutang sa dalungan actually magsonan para sa ko ano nindot kayo ang babay nga simple nindot pagkay tanaw ng lalaki nga simple walay mga kuan nindot kay magtanaw sa mga tan-aon magsunan so simple ato buhaton kay mo siya pinakanindot. So daghang tag nakuha diri nga lesson karon karon dili lang sa atong attitude, dili lang sa atong character sa ato ang palibot kon dili sa ang atong treatment it should be early kay because early diagnosis, early treatment easy kay procedure nga buhaton especially kung surgery dili ta paning tunog mayo. So salamat sa inyong pagpaminaw o ginhawat nga aduna tay daghang nakatunan. everybody this evening. Among abi-abi ang atong tanan nga mga igsuon, mga higala ni ni Kagabihon. I heard that some other um, visitors who came for this uh, Sabbath here. Akong naibaluan nga naatay mga special nga bisita nga nagtambong karon gikan sa laing lugar ang taga Masbati atong patindugon ang taga Masbati. Masbati City Central Church. Atong palakpakan mga kaigsonan. Okay. Agan salamat. Welcome sa Capitol Center. We are so happy to have everybody tonight here. Malipayon kaita karoon kay ni Ata ng Dini sa atong simbahan. We are going to talk about the judgment. kagabi on atong tunan ang paghukom. You know, before the coming of Jesus, na mo eksoon ng sa dilik pa mo balik si Ginoo He now he must know who is going to be saved and who is going to be lost. Na na daan si Ginoo kung kinsa maluwas o kinsa kato ang ma For that reason, he is going to make a pre-advent judgment. Tungod niya na, uh, si Ginoong Isos, naging mo siya o uh, pre-advent or uh, kanang sinauna or pauna nga paghukom sa mga katawan. No to condemn them to death or something, just to know who is going to be in heaven and who is going to be left on the earth. Dili tungod nga para mailan kung katong mga tao kinsa katong dili maluwas apan gusto sa Ginoo nga iyahang mapakita ang mga katauhan nga nagtuo kaniya nagsalig kaniya og iyahon niya nga luwason As you know the judgment has three faces Atong nahibuluan mga kaigsoonan nga ang paghukom dunay tulo ka mga uh, nawong One is investigation ang una na paghukom mao ang pagimbestigar

kanang final na final na siya nga paghukom nga sa diin iya silutan ang mga daotan. o iyang luwason ang mga matarong at tusan. Right now we are in uh, phases of um, investigation. Karong uh, nga uh, mga ekso, karong panahon na aniya kita karon sa unang ang-ang o unang hugna sa paghukom na dunay pasiuna nga paghukom alang kanimo kanako After Jesus is coming we go to heaven and we have time to do the judgment Inig balik ni hmm. Kristo sa kaduhang panahon na ay gitawag isuon nga paghukom ug atong masuta kung kinsa ang wato sa langit ug kinsa dinhi ang mahabilin kauban sa tanas The whole universe might, must know why the people who is here in this earth dead why they, they are here. Nakalibutan makahibalo kung nganong kini mga tawhana nagpabilin din he, tungod sa ilahang hinimo o mga binuhatan nga dili sa kabubuton sa Ginoo. And God will bring all the name to judgment. Og si Ginoong Hesus dadunia ang tanang pangalan ngadto sa paghukom. Jesus is the one who is going to judge. Si Ginoong Hesus siya ra ang bugtong nga makahukom kanimo og kanako. And oi the people who will save. Og ang tanan nga mga tawo nga mga maluwas. And will be them. Og kato mga tawo nga nangamatay. Will be part of the jury. Og mahimo silang o kita nga akabahin uh, sa paghukom uh, o paginvestiga. Which after the judgment will say yes is guilty. Onya paghumon uh, pag sa paghuman sa paghukom mga kaigsunan makaingon ta nga tinoo tinuod yun, na kini mga tawhana, guilty or makasasala. According to 1 Corinthians chapter 6, nagingon ang ulang Korinto kapitulo 6, We know that the judgment over there is going to be made by the saints, by the people who are saved. Atong ay mga kaigsunan diha sa Korinto na ang mga apaghukong himuon kini sa mga santos dito sa kalangitan. We are going to judge the angels. Bisan pagani atong pagahukman kining mga anghel katong na mga anghel na in a, nangapukan. In other words, Satan and his angels. Sa ato pa ang yawa o kauban sa iyang tulungabahin ng mga anghel. And we, and we, the people of the earth, we are going to give the verdict to Satan to be doomed. O ang tanan nga mga tao nga miapin apin nga sa yawa atong pagkahukman o sila pagkasilutan sa kamatayon, mga kaigsunan. Guilty. Saan? My dear friends, it's not that easy. Mga kaigsunan ko, mga hinigukma ko, mga higala, ang paghukum dili sayon-sayon lang. Imagine, uh, Jesus came to this earth And he began to tell us about judgment. Atong una unaon mga eksyon nga si Jesus may sa kalibutan, arun nga iyang ipakita ang iyahang pagkadios pagkatao, kung unya muhukom siya, kanimo, kanako. Is going to tell us that the judgment is finally made by the word. Atong makita eksyon nga ang paghukom ang katapusan o pinal ng paghukom makita sa dinesa sa balaang kasulatan. And here in chapter 12, verse 47, At mabasa sa Iksuang, kung naamay mga Biblia diha sa Juan, kapitulo 12, versikulo 47, Say that way, I do not judge anyone who hears my words and does not keep them, for I come not to judge the world, but to save the world. Nag-ingon din ni kung kinsa ang mga patalinghog sa akong mga sulti o dili magatuman ini. Ako dili magahukom kaniya kaya ako wala man muani aron sa paghukom sa kalibutan kung dili aron sa pagluwas sa kalibutan. The one who reject me and does not receive my words has judged. Ang magasalikway kanako o dili mudawat sa akong mga sulti siya adunay pag hukom, paghukom. On the last day, the word that I have spoken will serve as a judge. Og sa katapusang panahon, kung unsay akong gisulti, mao kana ang paghukom nag ingon si Ginoong Isos. In other words, Jesus said, I gave you my gospel. Sa ato pa sa panahon ngayon si Ginoo, akong gihatag kaninyo ang kaluwasan ang Ibanghilyo, ang Biblia. I tell you what to do. Gisultian na tamo kung unsay mayong buhaton. I give the Holy Spirit to help you. Ako lang gihatag kaninyo ang balang espiritu aron mutabang kaninyo. You have no reason to say I couldn't do it. Wala kitay rason igsuon nga maingon nga Ginoo dili na ni mahimo. If somebody hear the word and make the decision to go with Christ, kun dunay tawo igsuon nga mo dool kang Ginoos o bodisyon nga iyang dawaton si Ginoo make the best decision o kana mo pinaka the best pinaka importante nga desisyon sa imong kinabuhi because he will be with Jesus in his kingdom tungod kay ikaw makikauba na ka Ginoo Hesus didto sa iyang gingarian but the one who hear the word of god apan kadtong mga tawo nga naminaw namati sa pulong sa Ginoo and rejected Ogonya mo salikway dili mo dawat. The gospel of Jesus Christ is the one who is going to judge them. Ang ibang ni Jesus ang pulong ang Biblia maoy magahukom kaniya. Will be lost. Og mahimo siyang mawala siya mga kaiksunan. We have the gospel, we have the commandments, we have the Holy Spirit. Aduna na tayo ibanghilyo, na atay balang kasulatan, na atay balang espiritu, gihatag na sa ginoo, alang kanimo, kanako, mga kaigsunan. What do we need more than that? Unsa pa atong gikinahanglan, labaw pa ni anak, mga kaigsunan. Do you want that Jesus to come to take your year to say, come unto to the kingdom? Gusto ba mo, Iksun, nga muhani si Jesus, o niya, ingon nga dalit ini, dadon ko kuyog kanako, nga to sa langit. He's already did so many times the invitation to come. Iya na nang gihimo igsoon kani sa unang panahon ni Anisia Gilon iyang gipakita dinhi kanato It's up to us na ara na sa ato igsoon ang pagdawat kang Ginoo Hesus God said in um, Hebrew chapter 9 Si Ginoo Hesus nag-ingon sa Hebreohanon kapitulo 19 as the man is going to die once and after that the judgment will come. Kung ang tao mamatay iksoon sa inigkamatay niya, niya ana, mauna ang paghukom. In other words, when somebody die, sa ato pa kung ano na yung tao mamatay, Jesus know if he's going to be saved or lost. Na daan si Jesus kung kanang tawana, maluwas ba or maimperno. If he's going to be saved, uh, Jesus is telling the angel, put a sign over there to his grave because we are going to resurrect him. Kung kanang tawanan na matay, o niya matarong siya, si Kristo, si Ginoong Isus, mingon sa anghel, butang idaad ti ilhanan kanang tawanan kay siya maluwas. If he's not going to be saved, Jesus will be so sorry. Pero kung kanang tawhana namatay onya dili maluwas pakasalaanon wala makainusol. Si Ginoong Hesus magulanon kaayo siya mga kaeksonan. He will be resurrected after 1000 years. Panahon to sang tawhana human pa sa 1000 ka tuig to take the punishment of his disobedience. Aron ihandawaton ang hukom silot sa pagkamalila pason mga kaeksonan. My dear friends mga hinigugma ko mga higala. It's time to make a decision. Karon ang panahon sa paghimo og desisyon sa atong kaugalingon. It's time to know when we are going. Karon ang panahon nga mo mo ilata sa Ginoo og kon asa ta moadto. We are going to the kingdom of God. Moadto bata sa gingarian sa Ginoo? Or we are going to the eternal death. Or moadto ta igsoon sa katapusan nga Nakamatayon. One of our pastors, Usas sa among mga ministro ministro from America, dito sa Amerika, he was assigned by the conference to go to visit the prisons. He assigned siya eksol sa conference sa kompleto sa Amerika, tapag bisita nato sa prisuhan there was a prison for the people who will be killed. Donay lugar nito sa presohan na room o katong lugar para sa mga tao nga patyonon. They have the eternal punishment. Na ala sila da aniksyon sentensya nga eternal na. Because they deserve that. Kay kini mga na mga aniksyon Uh, bagay lang nga mudawat ni ini. They will be killed by electric chair or by injections or by some other way. Ang kini matawhan na eksyon nga nahukman na sa kamatayon, pagapatyon sila diya sa silya uh, elektrika o uban diya sa lethal injection, mao kini ang balao dito sa Amerika. The pastor went and visit these people. Ang pastor Exxon may add to nito o giyang gitanaw o gipakistorya kini mga tawana. Some of them talk with him. Ang uban kanila nakikistorya sa pastor. Even they said it's too late for me now. In couple of days or two weeks I will be... Bisan pagani nga ang uban nito na nga bisag late na kayo, ulhi na kayo pero nakikistorya gihapon sila nga sa pastor. I will be dead and... Uh, what? Oh, Do niya, you want ingon to ang tao nga pastor ako pila ka adlaw karon mamatay na ko wala the, koy, uh, na koy mamatay na ko The pastor tried to talk with them and to say no it's not too late Ang pastor mingon kanila walay uh, ayo kay kabalaka dili pa ni ulhi ang tanan mga kaigsura Some of them received the message Ang uban kanila midawat sa mensahe Some of them said keep going Ang uban kanila ingon sigi padayon lang minini, padayon mi He went to uh, a cell. Oh, biad to siya sa usa ka When uh, was a man looking very mad? Oh, kaya nakita ang usa ka tao nga magulanon kaayo, sukok ayo. What do you want? Ingon ang pastor, unsa may imong gusto? I don't want to talk with you. Ingon ang katong tao, ko gusto makigistorya. I don't want to hear anything about God or something else. Dili ko gusto makabate about sa Ginoo o ang usap na. In two weeks I will be dead. kay sa sulod sa duha ka semana, iyon ako. For that reason, please. O tungod ni anak arason, ako hangyo kanimo pastor. Lakaw na, layo na pa hawali. The pastor insisted a little bit. Ang pastor nalikamot nga manikongin nga makikistorya siya itong and he gets so mad. To the, the Yang... irons over there and want to keep to, to, to hurt the pastor. Yang yeah. murag kumun niya o niya gusto na niya nga sumbagon ang pastor kay sa kayo. And the pastor said in that time, Ogonya ang pastor na kigsulti kaniya ng panahon na. I'm sorry because you can be saved the same was the thief on the cross. Ingon ang pastor, pasaylo agi ko, pasaylo agintaon taon ko, kay dili ka kamaluwas pariho ni atong kawatan, tulisan dito na, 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 na lansang kaoban ni Guning Sos. Suddenly get interested. na pakabati ni anak, mura siya na interest niya sa sulti sa pastor. What if? Ingon siya, kinsa man kawatan na? The one who was saved by Jesus in the last minute when he was on the cross. Ingon ang pastor, Katong kawatan nga naluwas bisan pa sa katapusan niya sa iyang kinabuhi gisaaran og kaluwasan sa Ginoo. Everybody was coming here to tell me about the good people. Oh, gano'n niya, amitan audito mi kuyo mi mi duol og nakhistorya ni anak nga pastor sa nang panahon. Nobody was talking that people. Wala nakayoy makigstorya sa mga taong mga dautan, mga maldito nga mga tawo. Since I have time, please tell me about that thief. Ingon ka tong mga tawo tungod ni ana, tagaemisul ti imbi, may tungod ni antong kawatan nga kauban ni Jesus dito sa cross. And the pastor begin to talk about The thief, the Jesus, the words, everything. What was? Oh, ang pastor mga kaigzonan nagsogod sa pagsaisai. May tungod sa historia ni atong duha kakawatan nga kauban ngi hilabina ni atong kawatan niya nga midawat kang Ginoo He didn't for half an hour. Wala magliokliok katong patyonon nga tao katong pinneriso solod sa duha or usaka oras uktonga sa pagstoria sa pastor. And do you think I can be saved the way that I am? Nangutana ang katong priniso ingon siyang nga maka siguro baka basig maluwas magiko kung panalitan akong dawaton si Ginoo I uh, get a teenager. Yang yeah, gidala dalam katung Teenager girl. nga mm babayi -hmm. I rape her and I kill her. Ako katong katuliang yang kaso, akong gipatay katong baba, akong girape o akong gipatay katong babayi nga batanon mo to siya nga na priso siya. I think God is not going to forgive me. Ingon tong on nga laki nga na priso nga patyuno na sa duha ka semana ingon siya nga murag dili gid mapasaylo sa Ginoo nya murag dili ko maluwas. And the pastor said, if you repent and you feel sorry. Ingon ang pastor, kung ikaw maginulsol o mangayo yun, magbasol yun, o mangayok pasaylo sa ginoo, you ask sincere for forgiveness, God is going to... Kung sincere yun ka na mangayok pasaylo sa ginoo, sultihan ka nga si ginoong Isus, mupasaylo yun ni mo. He's going to forgive you. Mupasaylo yun ni mo. Pasayloon ka niya. Really? Ingon e ka tong kriminal. Tinuod ba na pasayloon ko sa ginoo? Yes. Ingon ang pastor, yes tinuod kayo. The guard of the prison said the time to talk with this man is gone. Is ang guard dito sa prisuhan nagsulti pod nitong panahona. Please let me to make a prayer with him and I'm going to leave. Onya, mingon siya nga palihog ampoe ko kay aronnya magpadayon ko sa pagkinabuhi ni ninyo ta.

Shake the hands to the gratis. Iyahang gilamano katong tawhana. The iron, so mga, katong guard dito yapong gilamano. And left. O niya, mibiya na ang pastor. The pastor knew that he will never see that gentleman again. Naghunahuna ang pastor, ang pagtuog sa pastor nga dili na gito niya makita kay Pat. naman siya. Because he has the right to go just once a month there. Kay kato nga pastor na alas siya ay schedule usa lang ka kada bulan dito sa Tishuan. That means in two weeks, he will be killed. Oo niya kay pagkado kasimana, mamatay naman. So, wala naging magunahuna ang pastor nga Makita pa to niya kay Patyo naman to katong The day come when he will be executed by the injections. Sa panahon nga i, i, Patyo na pinagi sa lethal injection. There was the parents of the girl. Dunay mi anha ang ginikanan sa bahay katong iyang girape o gipatay. The people from the city. og ang mga tao gikan sa syudad, mga kaigsunan, mi adto dito. the chief of the the prison. Ang hippy sa prisuhan usab dito mitambong. And before he was uh, on that table over there to be tied up with the. Sa wala pa siya mo ato dito sa lamisa ng gapuson siya. He asked to speak. Mihangyo siya ng musulte. He stood up, he said, uh, I know that you are very mad of me. May sulti siya, eksol, may siya, bingon siya nga, na kay baloko, kakamo, suko, kay munako. For what I did to you, talk with the parents. O kay kung, sa ulsa nga paagi nga akong gipatay ang inyong anak, kamo nga manginikanan. But I want you to know that I feel so sorry today. Pero gusto ko nga masayra ninyo, nag-ingon ka itong nga Ka, nga nangayo ko nagbasol gi ko ngano akong nahimo to og nangayo ko pasay you cannot forgive me for what i did to you and your family og nagtuo ko nga ko ninyo pasayloon kay grabe man gyud akong gihimo dito sa imong pamilya sa imong anak but i want you to know that pero i ask forgiveness to you and to god pero gusto lang ako nga isulti kaninyo nga nangayo ko pasaylo diya kaninyo og sa Ginoo dito sa He talked with the people from the city and the prison. Yan istoryahan kato mga tao sa sudan, gikan sa sudan, o ang mga mga nito. dito. Said I deserve to die not just once, probably ten times for what I did. Ingon siya ako bagay gikompatayon patayon, dili lang kausa, di san pagani kana pulo ko patayon kay ako makasasala gyud kayo. I cannot go back to fix the problem. Dili na ako makabalik. Balik ka to. Onya akong ayuhon tong problema. Now I am going to that room to be executed. Onya mo ato karon ni Saul. Pila mo ato na ko din ang yan ang lamisa. Ogunya mamatay patyo na And I deserve. O kana bagay lagi yun kana ko. When the pastor came after one month, sa liha nga ang pastor may balik na humanso sa kabulan, everybody was asking him, what should be to that man? Ang mga tao nang na dito kang pastor, nganong unsa may imong gihimo, imong mangi? unsa may istorya nimo nang tawhana? Katong tawhana. Because after you left that man was like an angel. Kay human nga mibiya ang pastor, ang tao nga makasala katong rapist o katong kriminal, mura na may noon siya og angel sa langit. I don't know what you did, but he was really a saint. Ingo na mga tao, wako kay Wabi kay Balog, kung siya yung mo, Pastor. Pero, amo na nakita siya, ngamura na sinog santos. And even the, the speech, what he did when he was executed, moved everybody. Bisan pagani, ang iyang katapusan nga pagsulti, nakatandog sa mga kasing-kasing, sa mga tao, naminaw dito. My dear friends, mga hinigugma ko ng mga kaigsunan. That may repent until being heaven. Katong tawana, naa or posible nga to ala sa langit o kung na maluwas kito sa ikson. The girl who was killed who was a good Christian, she will be Katong in babae, nga iyang girep o gipatay, faithful, matinumanon kayo ng kristyano. And the parents decided to be good people in order to meet with the, the, the girl in Ang mga ginikanan, katong ginikanan ni atong babae, na ninkamot yun ng magbatinumanon sa pagkalagay sa ginong aron ila atong makita ang ilang anak na girape o gipatay. And finally, the parents, the men who killed the daughter and the daughter will be over there. Oh, di anong panahon ha, ang ginikanan nga katong nagpatay o katong bata ang ilang gipatay na aon niya dito. And the girl will say, Jesus, what he is doing here? O niya, ang babae, katong nag-rape niya o katong iyang ipatay, may ngunong niya, ginoo, ganong na amaning tao nga nag-rape ako o nagpatay? And Jesus must answer. O si Jesus, mutubag o niya sa babae sa iyang pangutan. And do not be so easy. O kanaigso, dili sayon. Because that time for 1000 years will be the time when the Jesus will put together the problems which are with the, you know damaged by sin. Kay ideya lang panahon na igso Lord sa 1000 ka di na man ato matan-aw ang mga tao mga problema sa paghukom unyan nato sa mga tao dinhi sa kalibutan. When I begin to work, I work in Glendale City, in California. Sa pagsugod ako sa kontrabaho trabaho, nagtrabaho ko dito sa California. After I was uh, started over there, came another pastor. Pag humana ako dito ang trabaho, ano adunay yung sunod na ako ng pastor? And we know that the first wife died of cancer. Og naibalobi kong ko nga ang iyang asawa namatay sa cancer. And he left a beautiful daughter. Og unya iyang gibilin, na bilin ang iyang anak na kayo. After uh, few years, he got married again, and he never died. dar. Pag ka mga tuig, ang pastor na minyo ng otro Uh, katong nga pastor and uh, we talk when i have the, the the meeting we talk about what will be in the kingdom onya na kami nagistoryahi mi atong pastor unsa kay may tabo onya dito sa langit pastor and i make the mistake to ask him a question Ogo On, onya nakahimo ko og murag gamay nga sayop sipyat sa akong pagbangutan kaniya

The, late, the first wife will be there, the second wife with the pastor will be there in heaven. Ang, What will be there? Ang pirmerong asawa na alito, ang kanyang asawa na po dito, sa may tabo dito sa langit, mga kaeksonan.: Jesus will give him the both wives. Siguro Jesus, ihatag to niya, ang ka bukasawa asawa, kanto sa pastor. What is going to do something else. O, kung sa mabuhat ito, ka mga abay. You see, there are things which sin damaged and cannot be fixed in this earth. And in heaven must be fixed because after 1,000 years, everything must be done. Atong makita igsoon nga dinhi sayuta dunay mga kaso nga dili gid masulbad pero dito sa langit igsoon tanan nga kaso masulbad igsoon pinaagi ni Ginoo Hesus Mother Sulkame said why my son and my daughter is not here doon mga inahanon niya, mayon nga nganong wa man din akong mga anak. And uh, Jesus is going to answer. Oh, sige Jesus unya mo tubag unya sa mga mangutan-an ato mga mga ginikanan. You see there will be a time of trouble. So ni anang panahon ay ato makita nga dunay mga panahon sa atong mga problema mga pangutana dito sa langit. I believe that people will cry over there. Nadto so ko igsuon nga ada unya mga paghilak dito panahuna. But when all the judgment will be done. Pero kung mahuman na so igsuon na ang paghukom mga kaigsuonan. All the problem will be fixed. Tanan nga problema mahatagan ng solusyon og ma-fix

I'm going there with you. Ingon si Jesus, yes, tinuod na. Sige, kuyugan ta mo. Kuyugan ko kung asa mo mo ato. I'm going to move there. Og ako sab mo to dito, mga kaiksyonan. In 600 uh, 1600s, mga panahon sa 600 or 600. Galileo Galilei, si Galileo Galilei, the Scientists, afiyetli Usa sa mga scientist dito sa ining lugar may some kind of uh, telescope Naghimo siya og teleskopyo mga kaigsoonan very primitive Unya karaan kaayo nga teleskopyo And uh, he said finally the earth is the center of the universe Ingon si Galileo nga ang ang kalibutan mao siya ang pinaka sentro sa uniberso Not so long after that, Copernicus in, um, in Poland make uh, better instruments. Uh, pila ka mga panahon ni Adto, doon ay sosya mga tao nga naghimo ang instrumento. And finally, he said, we are, uh, you know, a piece of dust in the universe. O mengon mingon siya nga kita ang kalibutan, naragutan, maragutan kita kanang gamay na kayo, ang tuldok

when Satan and the sinners will be burned. Sa panahon nga ang yawa o ang mga makasala ma masunog na din sa kalibutan, the paradise will be restored again in Eden. Ang paraiso ma-restore, ibalik sa ginoo ang iyang katong garden sa Eden katong panahon. The new katagalan. Jerusalem will be there. Ang bagong Jerusalem, ito on, itunton sa ginoo din sa kalibutan. Every family, every one of you will have an apartment in that. Kada pamilya, ikaw ug ako, kung maniguro ta, magmatinumanon mag, ta sa gino, naatay balay, naatay lugar dito sa, din you, know you know why? You know why? ka mga anong, anong ka? Because Jesus promised in John 14, I'm going to... Tumot kay nagpromisa, kanimong kanako sa Juan 14. I'm going to prepare a place for you. And he will. Oon ang ginoo daghimuyot. Not only that, my dear friends, but every human being which will save over there will have a piece of land in Di this earth. Yes, Dili lang tananikso oko ang angkunili ang tanan nga maluwasikso donay yuta oon dinhi sa atong kalibutan nga yatagan gino.

And Isaiah 66 is going to say something else. In every Sabbath and every new moon, everybody will go to the New Jerusalem to worship.

And every Sabbath o kada adlaw igpapaulay sa Sabado We are going to come from the earth mu adto ta igsoon ngadto sa Jerusalem to new Jerusalem to worship the Lord sa pagsimba sa atong buhi nga Dios si Jesu And then we are going to drink the water of life which is coming from the throne of o, God. Ogonya mo inom ta igsuol sa tubig nga nagigikan sa trono sa Ginoo nga puerteng pagkatinawa nga tubig mga igsuol tubig sa kinabuhi. And we are going to eat from the tree of life. Ogonya mo mukaon ta og bunga sa kahoy dito sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. Every month will be different one. Kada bulan ang bunga igsoon lailahi na ay durian na ayos pa na apple Lailahi ang klase sa bunga. God, surprise, Og, ang Ginoo igsoon mo kana iyang ihatag kanay mo kanagkarako. karako. And my dear friend, there is going to happen something else. O mga igsoon ko mga kagalaan ko na pa may, may tabo dito dapita. Probably some of you went to Africa. Like Siguro that. ang uban mo ato to, sa ang uban sa kanato mo ato sa Africa. And over there they saw the pygmies. Ogo dito ito na ato nga makita tong mga mga pygmies. Okay. People which is under one meter. Ang mga tao dito ito na mura under one meter. Mga mukbo kayo. I saw the people from Samoa, which is a little bit, uh, uh, you know, stronger and higher, probably two, may, two meters. Na akong nakita nito sa laing lugar, mga kaigsunan, nga ang mga tao nito, murag, taas lang sa 2 ka-metros. And they will be Adam and Eve when we'll have 3 meters. Huwag niya ato pong makita dito si Adam at si iba nga tagtulo ka-metros. What a difference between these people. Unsa nga diferensya, unsa nga koneksyon nga na ay mga nga mga You know, Adam, Adam will, when will, will uh, walk, will walk probably with 30 kilometers per hour. Ato makita siguro si adam mo lakaw ni siya 30 minutos, 30 per hour, okay. If he's it, going to run, sa panahon nga maadto siya, probably 60-70 kilometers. Mo dagan sa eksyon, siguro pud paspas sa mura pag sa ato sa kinan mga kaigsoon. But what about the pigmay? Pero unsa may metabo atong mga gagmay nga mga tao? He's going to take the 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 tongue out like a dog and he's not going to keep. Oh, mura siya ero eksyon nga mag, maghalhal ang dila sa sige dagan eksyon kay gamay mga mga tail mga kaigsunan. Then Jesus must fix this problem. Pero sa si ginong isos eksyon sulti ang tamo iyahan nga sul sulbaron nga problema dito sa lagi. And in Revelation chapter 22 is talking about this issue. Sa pinidayak ba inti dos eksyon kine ini nga kine nga concern kine nga problema mga eksyonan. And uh, the teeth, the the leaves of the the tree of life. Kai fix will yes. heal, we'll heal, the people ang dahon da igsoon ni atong kahoy sa kinabuhi kung ato tong makaon sa panahon atong kaonon maotoy makaayo sa atong tanan nga mga sakit o mga balatian mga kaigsoonan

kung atong uh, akong gusto iso ipasabot ka ninyo isulti nga si Galileo Galileo tinoo deto iyang ni Exon. the iso. earth because the throne of God will be here will be the center of the universe kay ang kalibutan iso mao -e ay sa sentro niya sa universo kay din himan ipakanaog ibutang ni Jesus ang iyang trono sa Jerusalem he is the people who are saved for the the great suffering. Dini ibutan sa Ginoo, dini luwason ang yang mga tao katong mga tao nga nagantos milabang sa mga daghang mga pagantos sa pagsulay. And God Jesus will be so proud to be with Garbo niya magtudong o sa mga tao. To be them there. kini na kita ngat po sa Gino. Would you like to be there? Gusto mo mo ikso nga ng ni anak ng lugar? What do you think? On sa inyong unahuna? Yes. Tinood ba? I want to see your hands up. Gusto ko nga makita inyong kamot ngayon isa. Ngayon kagabi Great. Pagka dako iksoon sa ginoo. Tonight is the last, the last night when Karong uh, gabi, we meet together gabi. here. O kini ang katapusan gabi nga maka magkita ta? Tomorrow morning we'll have another short sermon for for um, the time what will be forever. Ogma sa buntag igsoon sa atong divine service atong tunan kining the beginning of forever good. And them will have the baptism. Ogonya human sa atong paniudto na atay bautismo mga kaigsoonan. I ask very nice the people who wants to make a covenant with God. Gusto ko with nga Jesus. Gusto ko nga akong pangutan-on kamo kung And to be in heaven tao. in the new earth Katong mga tao nga gusto mo mudawat kang gunisos o mo sa ginang bagong langit o bagong yuta. To come here in front of the church and to have a prayer together. Sa pag-ani dini sa tubangan o maghimo ko, maghimo midini og o pinasahi nga pag-ampo ka ninyo. Katong mga kaisunan nga gusto nga mudawat kang gunisos o mo dawat sa santos nga bautismo. Please come in the front. Akong gihangyo sa pag-ani sa tubangan. Kaya do na may piyo pag-ampo. Kay gusto mi nga muhatag si Pastor Stilian o pinasahi nga pag-ampo kaninyo. From what I see, nobody wants to be in heaven. Pero ako nakita, mura um, guwag may gusto mo ato ng langit hindi ni kagabi huna. Please, come. Akong gihang nyo sa pag-anili Lagan salamat mga kaigsunan. Ayaw mo kaulaw. Ayaw mo pag-duha-duha. Kay I'm, Kaibasin not, ya, I'm not going to do anything to you. Dili, wala mo ko isu, ibuhato ninyo karong gabi. Congratulations. Daghan salamat sa Come inyong desisyon. Dalay ko ng ginoo pagkadaghan sa katauhan sa Ginoo. Praise the Lord, mga kaigsoonan. Come in, I want to see this part here full. Gusto na ko nga makita din nga mapuno din din, Igsoon. Ayaw mo ka balaka, ayaw mo ka hadlok, Igsoon. From there. Kaya din, mamaat, so still yan. Okay. <laughs> <laughs> Nalipay ang Ginoo karon so ron, Igsoon, sa inyong desisyon. Akong yangyo ang mga Bible workers. Come on. Sa paglista sa ilang mga pangalan. Kung asa sila nga site. Kay, That means all this week I preached for nothing. Akong nakita exon nga ang akong pagwali ni wala gid nakawang. Please. Come in. Katong uban nga wapa pa makadisdar. Ayaw mo kaulaw. Ben, you. Gikandini ni, dining ngulok kini ngako Kamu katong gitandog Come sa on. gino, katong mudawat sa gino. ayaw paghulat. Og lain na pa nga mga panahon.

To thank you for everything what you have done for us. Samong dakong pagpasalamat sa imong gihatag, imong gitug, imong gihatag kanamo nga mga padalangin. Especially thank you for your salvation. Sa pina sahi Ginoo kami nagpasalamat sa kaluwasan nga imong gihatag kanamo. Thank you for these people who decided to come here from. Salamat kay ni mga katawhan nga nangdesider sa pag-ani sa tubangan to show us the angels and everybody in the universe that they are in side of Jesus. Sa pagpakita sa mga katilingban o sa mga anghel sa langit nga kining mga tagwana ang mga eksoon na asla sa side ni Ginoo Jesus. I ask Father, now to bless them. Ako naghanyo kanimo amahan nga panalangin sila. to bless their parents and Panalang, their families panalangini ang ila mga ang ila mga pamilya to be with them and uh, help them father to make the right decision for their life sa pag kanila ug tabangi sila Ginoo nga makahimo sila kanunay og sakto nga desisyon sa ilang kinabuhi be with them in everything what they do uban kanila Ginoo sa tanan nilang mga pagabuhaton

Bless them and be with them in everything what they do. Panalangini sila ang tanan kaming tanan og unsa pang among mga buluhaton mga amahan. Father, we ask to bless the pastor and his family. Amahan, naghangyo ako ikaw mga panalangin sa pastor o og sayang pamilya. Take care of him. bantay siya amahan. And be with him the rest of his life. Ogonya uban kaniya hangtod sayang tibok ka kinabuhi. Father, now I ask you to send the holy angels to be with everybody. Amahan, ako nagahangyo karon nga ikaw magahatag kanila, magahatag og mga anghel sa tibok sa talan nga makatawo. To protect them for the evil ones and to be with them tonight and the rest of their lives. Sa pagbantay kanila sa tanang mga kadaotan, og magpreserbar sa kinabuhi sa among pagkatulog karong kagabi. And yun. Father, we ask you to send the Holy Spirit, Spirit in Their hearts, in their minds. Amahan, gusto ko nga imong ipadala ang balang espiritu sa ilang unahuna o kasing-kasing. To give them patience to give them understanding sa paghatag kanila ug taas nga pasinsya og kahibalo. And finally, with the decision what they made today, o sa katapusan sa decision nga ilang nahimo karong takna. to receive the heavenly peace, sa pagdawat sa langitnon nga uh, gasa sa kinabuhi. Father, we pray for the other churches which are in this. kami, this city. Amahan kami usab naka ampu sa tanang ubang mga simbahan nga naa dinhi sa syudad sa Cebu. Bless them, bless their pastors. Panalangin sila, panalangin ni ang ilang mga pastor. And bless the city, brad. Og panalangin ni ang tibok amahan. We hope that the three angel message is going to do something with this city. Manginaot ko, amahan, ngayon ang, ang mensahe sa tulog kamanulunda, ma, mahimong panalangin Ini ining siyudad. And finally, we like that everybody to hear about the gospel. O, sa katapusan, of Jesus gusto namo amahan nga ang tanang mga tao makabati gyud sa ebanghelyo sa kaluwasan. Dear Father, amahan nga lang iton. Now when the night came, ang kang ang panahon miabot ta ang kagabion. We like to remain under your wing. Gusto mi nga magpabilin diha sa imong pako. And now, before we leave, we like sa dili pa mo mo lakaw ni ining iglesia to praise the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Among daigon ang amahan, ang balang espiritu, ang anak. Now and forever. Karon og hangtod sa katapusan. Amen. Amen. Many blessings to everyone. Dagang palalangin mo abot kaninyo, mga Among gihan nyo ang mga Bible workers sa paglista sila mga pangalan niya papermahon sila sa baptismal questionnaire para og mapuhon. Okay. Pinin mo makabalik diya sa inyong mga likuranan. Please. Okay. Salamat. Okay. Yeah. sa pagtapos at umabagang tao ng ato ang theme song. Our bow our heads for our prayer. Our great God, loving and living Heavenly Father, we have to thank you so much, O Lord, for the success of the meetings that we have till this evening. Thank you, O Lord, for making Pastor John Stelian as your instrument for the eternal message that has been given to this audience here. And thank you also, O Lord, for those who have decided to serve you more and to be faithful and tell you, come in the clouds of heaven. Bless each one of us tonight, all our visitors and friends that have come, that we will be triggered to this day or this night, O oh Lord, with your angels to keep watch over us. And thank you so much, O oh Lord, for sending your son, Jesus Christ, to die on the cross to redeem us and the message of our theme song o lord touch us and we will soon be seeing thee in the clouds of heaven and fulfilling your promise that you will return to save us all forgive us lord when we have failed thee in words in thoughts and in deeds for this all i ask in their jesus name amen